ay ikaw lamang, Jesus, ang damhanan ng pagkus. Sa kasing-kasing ko, kalinaw ka, Ginoo, ug bisan sa mga kagulanan, ikaw ang kalipay ko. Paglaom ka, kaayuhan ka, sa kinabuhi ko, kahabayan ka. Paglaom ka, o Diyos, gamhanan ka, sa tanang pagkantos ko, kalig-on ka, o Diyos, paglaom ka. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on Pastor Kim on air. On air. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air.
Hi, hello, maayo nga gabi sa tanan tong mga kaigsunan sa tanan tong mga tig paminandi ni sa Shine FM og sa ato nga Facebook Live. Maayo nga gabi kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw. Welcome sa ato nga panag-uban pulong sa Ginoo inyong madunggan aron kita mahimong maandam sa pagbalik sa atong Dios nga pinakagamhanan. Paki-share sa ato nga live ining oras ug takna sa kagabihon mga kaigsunan, mag-uban-uban kita. Mag-uban-uban kita mga kaigsunan. Aron atong madunggan ang mensahe sa Ginoo. Aron kita masayod, maswito igsoon sa mensahe nga makalangit. Atong i-enjoy mga kaigsunan ang atong pagsunod sa mensahe sa Dios aron dili kita maluya. Tungod kay usahay kung dili kita aktibo sa mensahe sa Dios, maluya kita mga kaigsunan. So kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw, atong ipadayon karon ang mensahe. Magampo lang ta nga dili mo sanay mo kalundog, dili mo kilat or dili mo blackout mga kaigsunan. Kay kagaina naputol lang atong live tungod sa power interruption. No, taas-taas man tato mga kaigsunan, ato na lang ipadayon karon ang maong buluhaton mga kaigsunan ko nga naminaw naglantaw. So paki-share ini nga live ngadto sa to nga mga kaigsunan og may buntag diha ni mayong gabi in advance na lang to ha. Sa to nga mga kaigsunan nga naglantaw kanato diha sa may Upper Lambog mga kaigsunan ko. Okay, mayong gabi kaninyong tanan sa nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kagabhion. Sa atong pagpadayon mga kaigsunan, adto na kita sa mga pag-ampo nga pinangga sa atong pagpadayon ini nga mao nga buluhaton. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord ining lain na sab nga gabi, lain na sab nga oras, lain na sab nga higayon, kay gayunan nga imong gihatag diri kanamo. Father God, niya kami karon nagakahiusa diri sa kahanginan diri sa Facebook Lord. Ini nga mao nga sibyana, ini nga mao nga imong gigamit Lord aron ang imong pulong mamantala mapadali Ginoo ngadto sa katawhan nga ilang madunggan ang mensahe Ginoo nga makalangit. Lord, salamat kay ini nga oras nga kami karon maminaw sa imong nga mensahe. May buhaton ka Ginoo ngadto sa katawhan nga ilang madunggan ang grabe Ginoo nga mensahe nga modulot sa kasing-kasing nga dili ang relihiyon, dili ang grupo o bisan unsa Lord ang magdalag kaluwasan kundi ikaw. Ikaw ang Dios nga naa sa langit, ikaw ang Dios nga nagpalansang sa cross aron tubuson ang mga katawhan nga anda mo tuog mudawat kanimo. Salamat Lord ining kagabhion sa tanan nga nag-hook up nga mga radio station, sa tanan nga andam nga mudawat sa mga mensahe. Sila karon Lord makadawat sa kayuhan, makadawat sa dakong milagro nga gikan kanimo Father God. Kay gikan kani adto hangtod karon ang imong pagmilagro, ang imong pag-ayo walay kausaban ngadto sa mga tawo nga adunay dako nga pagtuog pagsalig kanimo. Salamat Lord ining mga oras sa kumituo, ining kagabhion samtang adunay maminaw, samtang adunay mamati, adunay mga patalinghog sa imong mensahe. May ayohon ka, may ipahigawas ka, may bag-ohon ka Ginoo, may magpamuhat ka ining kagabhion kutob sa naminaw sa mga sibyaanan karon. Mahimuon ka Father God. Lord, akong ginatugyan, ginasalig kanimong tanan, pinaagi sa imong nak nga maos Ginoos Kristo nga luluwas, kitang tanan magaingon amen og amen. Okay mga kaigsunan, padayon kita sa pagsunod og pagpaminaw og maayong gabi sa itong mga pinangga nga naminaw diha sa Upper Lambog pinaagi sa 96.7 Shine FM. Hi, hello mga taga Upper Lambog o Lower Lambog o ingon sab diha sa may proper Badian kutob sa maabot sa itong nga pagsibya. Mayo nga gabi kaninyo nga tanan anukad kita diri sa Sitio Batang, Barangay Tihel, sakop sa siyudad sa Giolngan, probinsya sa Negros Oriental. Live kita igsoon pagmamatod nga live ang atong oras alas 8:07. Inyo da alas 8:06 no. Okay, mo ni ang oras na pizza 21 karon mga kaigsunan. Pizza 21. 21 maron no. 2024. Ang oras alas 8. Mao ba ding nas kung kwan? Okay, mao ba dito alas 8:08, alas 8:07, alas 8:09, alas 8:06 nara gid na napita. Okay, enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Naka-live na kita diha sa may 96.7 Upper Lambog. Di pa ta ka-sure kung naka-live ba ta diha sa may Polo Alcantara mga kaigsunan. Mag-wait pa ta sa confirmation. Okay, ang tanan nga gisunod og naminaw, enjoy and stay blessed. Ini nga mao nga pagsibya ulong sa Ginoo ang atong mabatian og madunggan pagtulong
pagpulo pagdisiplina aron kita mahimong maandam. Okay, salamat sa Dios. Naka-live na ta mga kaigsunan. Diha sa may 101.3. Uban na to day atong igsoon si Cyril Ibanghilista Salaysay. Salamat sa pagdawat. Uban sa atong station manager dia Pastor John Rel K. Tudlas. O ginsab ni Ma'am Normie Tudlas. Kaninyong tanan tibuok Panimalay, mga kasilinganan diha sa may Pulo Alcantara og sa akong pamilya diha sa mga Macasaols family. Maayo nga gabi, may gabi sabday Brother Benji. Uban siyang asawa, mga kasilinganan o mga kaparintihan diha ra mismo sa may Alcantara og insab diha sa may Libuon diha ni Brother Albert Himina. O sa tong mga kaigsunan diha nga nagsunod aminaw ining oras ug takna sa kagabhian. Okay, naka-live na ta sa mga Sibianan nga nag-operate mga kaigsunan. So kaninyong tanan sa may Pulo Alcantara diha sa may Mualbual, diha sa may bukid-bukid nga habig nga diha sa may Alcantara, kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw, maayong gabi. Og diha sab sa may proper Badian, maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsunan ko. Okay, sa itong mga kaigsunan, katong dili gyud maabot sa atong frequency, hulat-hulat lang mo mga kaigsunan ha, kay gina-trabaho gyud na ni Pastor Kim. Wa gi hurong ni akong ulo unsay buhaton, unsay ngayon nga himuon para gyud kamo maabot mga kaigsunan ko. Na walay hunong si Pastor Kim pagpaningkamot aron mahimo ang pagsangyaw sa maayong balita. Kanang da sa Alcantara ug da sa Badian, dugay-dugay na nako nga tuon. Daghang kong gihimo igsoon unsaon na siya nga mahitabo og sa nahitabo gyud. Ulat-ulat na mo mga kaigsunan og atong pagtagad ang inyong mga mensahe. So humana na basa diri si Brother Ring nga naka-live ta sa 96.7 og insab mayong gabi diyan ni Sister Maria Lynn Higanya. Pastor, live ka diri sa Linantuyan. Salamat sa Ginoo. Live butag Linantuyan mga kaigsunan. Mayong gabi mga taga Linantuyan. Gikan ni Nanay Auring, mayong gabi Pastor Kim. God bless you. God bless to all of us. Mayong gabi inay, kumusta naman kanay? Okay, dapay lain nga mensahe gikan ni Roldan Kalyura. Good evening Pastor Kim, pa-shout out ko sa ako nga pamilya nga naa sa Ili, Himalalod. God bless you Pastor Kim. Likewise. Kinsa may hari ni mo igsoon? Kinsa bang naghari sa imong kinabuhi? So don't forget ha, don't forget igsoon sa pag-share nga si Jesus may hari. Siya ang labaw sa tanan o kinahanglan nga kita igsoon ko musunod sa hari. He is the King. O kita ang iyang mga sumusunod mga kaigsunan o kinahanglan sa atong pagsunod sa atong King igsoon ko accurate, which is found in the Bible. Ang tanan nato nga trabahoon lalo na igsoon sa mga sugo niya nga ato gyud nga ayuhon paghihimas-himas unsa ang iyahang mga kasuguan aron kini atong paningkamutan nga matuman. Relihiyon, grupo, guban pa, dili na mo'y magdala ka nato igsoon sa tinuod nga kalipay. Ang tinuod nga magdala nato sa kalipay kanang si Kristo kanunay nga naa sa atong dughan. Relihiyon is just for security lang na mga kaigsunan diri sa earth. Diri sa earth gyud. Planeta naman. Diri sa ato nga naso, diri sa kalibutan sa atong simbahan igsoon. But to tell you honestly, our relationship with God is very important. Nga ma-maintain kini day and night. How to maintain, Pastor? Continue to read the Bible, continue to pray, continue to fellowship with other Christians. And then you will grow. Mutubo ka and meditate the word of God day and night. I-meditate kini, tun-i kini. Ayuha kini pagbulay-bulay igsoon aron ang mga mensahe niya kanunay nasa tundugan. Kaya Biblia mismo nagaingon, huna-huna ang mga butang nga langit nun, dili ang nutanon. Wala mga kaisong kanunay ginatong gi-impose kaninyo mga butang
nga langit nun dapat kanunay naa sa atong dughan aron kita mahimo igsoon ko nga magmalipayon magmalinaw sa tibuok natong kinabuhi. Baso igsoon og dili na nimo kilat na dili na unsa lanay interruption sa ato ang pag-broadcast ba kay kulbaan may punta. Ganiha pasensya na ha sa mga naglantaw kay naputol gyud to kay nag-brown out. Nag-brown out mga kaigsunan pati wifi pati kuryente hurot. Ya bisan pag magpaandar kog generator pwede. O niya kay wifi apil man pod. So ang wifi di naman nato makontrol kay tibuok man moy may tag diri ra sa amo nagputol kay okay ra. Pero kay nahurot man igsoon apil ang source sa wifi dito sa poblasyon. O mo na nga useless gyapon magpaandar kog generator mga pinangga. Okay, so salamat kayo sa tong igsoon ha. Nga pinangga nato diha nga naminaw diha sa May Pulo, Alcantara, Cebu. Ato pong pulo pabuton ang ma-live ta igsoon ko diha sa 101.3 sad gihapon sa May Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, probinsya sa Cebu. Now, uban usab sa tong station manager diha si Pastor Gideon Candelario. Og insa pulo paabot usab kita sa May Balok, Santo Niño, Tanhay City. Nausab ang 95.3 Shine FM. Og gidumalahan sab kani sa tong station manager riha nga mao si Pastor Safri Candelario. Og wala mga kaigsunan nga kini nga ministry nunay naga-impose nga si Jesus ang atong ituboy, si Jesus ang ato nga ipataas. May gabi diyan ni Brother Alan Torres Oben. Good evening Pastor Kim watching here from Cebu. Og na may mga kuan diha gustong ipabot nga mga mensahe. Oy, good evening Dong Renz, kumusta naman ka ang atong igsoon? Dong Renz, kumusta naman ang atong pinangga nga igsoon si Renz Amuruto. Asa man karon dong padayag eskwela ha, padayon sa pagtuon. Ang imuha nga gipaabot nga butang nga diin dako kay kahimuan. Tuarog Cebu. Gigamit dito. Salamat kay Ginoo. Kumusta naman ka Dong Renz? Salamat kayo. Dakog nahimo ang imong gihimo. Dako kay katabang kay nangaguba akong transmitter ag imo mo'y nabilin. May naka-survive. No, igo skilat ag usa tungod sa kanibang na-disalign ang atong antena, problema. Gumosfit. So sa tong mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw, salamat kay sa kaayo sa Dios og salamat usab sa inyo nga mga pag-ampo na himo nga nagmalampuson kita mga kaigsunan. Dili pa mohonong si Pastor Kim pagpalaganap sa mga mensahe sa Dios pinaagi sa radio, pinaagi sa Facebook o sa pagsangyaw sa kadalanan, pagsangyaw sa kabukiran. Atog yung adton kay namay di na maabot igsoon ko sa FM, di na pud maabot sa Facebook kay peting bukira. Halalakaw ng Pastor Kim mga kaigsunan tinuod na. Sa milabay nga simana ni atong Domingo sa marong adlaw Miyerkules. Dito ko sa bukid igsoon nagbaklay perting kutasa kini bang wa na taanad og lakaw mga kaigsunan. Pagkakutasa na gyud in town. Pero sa unag linaktanay age bisan pa og tag sa kamail igsoon imbaklayon sugotra. Karon nage bisan na lag 50 ka tikang luya naman. Luya na gyud mga kaigsunan. Okay, naramo ko tadi sige lingkod pero dako kay nahimo igsoon kay para man sa kabubuton sige no. Muna akong paningkamutan nga matapos ang kabubuton sa akong kinabuhi. Pag-ready mo dia mga kaigsunan ha, pag-ready gyud mo dia. Okay, so atong pagtagad kini nga mensahe gikan ni Sister Jennifer Cabasag Cabrera. Hi Pastor, pwede request og kanta dalangpanan. Salamat Pastor Kim, God bless sa tanan nimong pamilya. Okay, salamat sa tong igsoon. Padayon sa pagpadangat sa inyo nga mga messages mga kaigsoon dalangpanan. Ato ni butang daan diri igsoon. Danan dalangpanan naka-ready na, wala na may laing gas request kanta. Kagaina
Di ko makadawat sa inyong mga song request kay Simba man gud to mga kaigsunan, no. Okay, Simba man to kagaina. Yan naputol pag yun kadali kay ning kilat man gud to, so gipalong ang source sa wifi motong na kadali o kapalong. Nibalik ra after mga 30 minutes or 20 minutes ba to. Apan karon balik na po igsoon ang atong signal. Okay, padangat ang inyong mga messages diya mga kaigsunan kay ato gining tangag pagtagadayon. Kunya, alimbawa, pag naay mga problema sa itong live igsoon, nang ining ang audio, nagkarat-karat, or sa banana, sulti na yun kay wala ko'y monitor. Wala ko'y monitor igsoon, nga ma-check na ko ang audio output. Kamurag yun ang akong monitor. Manang paabot, rigi ko nga sa inyong i-share, sa inyong i-comment igsoon. Kung kumusta na, okay na ba nga itong audio output. Sister Cheryl, okay na ba nga itong audio diha sa imuha? Panalitan ganig malabian o kabasag, i-control lang ko sa kuan o volume. Kana bang gitawag o smooth rang paminahon, dili sakit sa dunggan. Kana igo-igo lang yun. Kung nakamonitor ka Sister Cheryl, kung ang cellphone ang receive, pakibutang lang ang kining ang volume sa cellphone mga 80%. Para igo-igo rin yun. Salamat kay sa itong igsonda Sister Cheryl na nagpagamit po sa Ginoo alang sa buluhaton kaabag ni Pastor John Rel Tudlas. Hopefully daghan pa po mga babae sama ni DJ Lara na magpagamit sa Ginoo mga kaigsuonan, no? O nga kabalo mo kining radio mga pinangga, sultian ta mo ha. Dili ni pasikatay. Kun dili palahotayay ni. Palahotayay gini mga kaigsuonan ko, ha. Okay, so adi apo ko checker na rin. Kumusta Brad Ray? Okay ra kayo, salamat. So normal ra na igsoon ay mo katingala nga mo trip off nag mga pila ka seconds. Natural na siya, ha. Labi na ang signal na to mo trip off sa high, so mawala kog pipila ka mga segundo. Yang isumpay ra po na niya nga mura na siya mo fast forward. Okay, so okay ra ang audio. Okay, salamat Brother Ray. Kumusta man? Tinaw ra ko diha, gwapo ra kay gatingog. Salamat Brother Ray. So naminaw ra siya karon gikan og gihulngan padulong og Alcantara padulong na pod og asa tong inyo hadong Ray. Kining asa to napita si Malalo layo ng mga kaigsunan, gas dayaw. Makuha ta layo kay na mga kaigsun gikan sa proper Himalalod Negros Oriental. Salamat kay si Ginoo siyang kayo ug gugma diri kanato. So pulo paabot ha. Wala paabot lang mga kaigsunan na. Ay mo kulo kaguol ya. Okay, salamat kayo ni Brother John Mart na naga-monitor usab ka nato karon. Kung naa ka dihay transmitter dong Mart, i-receive usab nimo ang akong live. Pertin nako ang coverage tibok ba diyan. Mo nang immediate ning kaluwasan sa katawhan kay mo nikingon bisag di ka magwali pero source ka kanang itawag natog aduna kay participation mo cooperate kanang itawag latayan ka sa mensahe dako kay kag mahimo. Pero kanang host, di ba kanang host kubantay mo, kanang host di ba dili man na mainom? Ang tubig may mainom, pero ang tubig dili maabot sa imong balay, dili maabot sa imong barangay, sa imong dapit kung dili pala tayo og host. So kung dili ka mo cooperate igsoon, walay mga mo cooperate, dili mapadali ang mensahe ngadto sa katawhan. Munang kamo di igsoon nga mudawat mo sa mga buluhaton nga makalangit just like Pastor Gideon, Pastor John Rel, then ni Brother Ray sa Lambog. Nahimo mong taytayan nga mensahe ining kagabihon mokalat sa tibuok ninyo nga barangay, mokalat sa tibuok ninyo nga dapit. Di wala mo magwali, wala mo magsulti, pero nahimo mo nga channel, nahimo mong kaabag, nahimo mong kauban, nahimo mo nga adunay gitawag og dako nga participation, which is ang message ni God. Ang iya nga pagtudlo, pagdisiplina, midangat karon sa matag panimalay. Bisag naglingkod sila, bisag nang hugas, nang limpyo unsa may gitrabaho,
sila nga diin ang Dios na nawagan hinulsuli og biyay ang inyong kasalanan kay hapit na siya mobalik og ang iyang balikan kadtong mga tao nga mga putlig kasing-kasing mga baan matarong nga nagkinabuhi nga sama kaniya. Mao kanay panawagan mga kaigsunan nga diin gikinahanglan gyud nga may tabo sa atong kinabuhi. Lamat kayo ni Brother Ray, request ko og kog song Pastor Gaka ko Ginoo. Ampanangon Himalalod. Okay, sa Ampanangon. Salamat, kumusta ang tanang uban sa atong pamilya o sa tanang nga naminaw. Salamat kay sa atong igsoon. Okay ra, salamat kay si Ginoo. Sumabot na sa inyo nga dapit. Daghan na mo diha, daghan na tayo igsoon nga usa ka broadcast. Perting daghan ang makabati sa mensahe sa Dios nga adlaw o gabi. Mo na ni panahon igsoon ko nga makapuyo na ko dire. Kay pwede man pod og anha ko mag-live og badyan, receive po na sa gihulngan, adto ko mag-live adto ko mismo Alcantara, receive na tanang sibianan, pila ka libo nga mga katawhan makadungog sa iyang mensahe. Timan ibisag wa ka magwali. Di ba dili man tanan pwede magwali? Di ba sa krusada usaray magwali, duha tulo magwali. Pero kung walay mo aswat og sound system, walay mo operate sa sound system, walay mo dala sa mga bangko, walay mo prepare sa lights, walay mo prepare sa unsa may gikinahanglan, di ba dili magwalang puso na mao nga krusada? Di ba diha sa simbahan dili man puro pastor? Adunay may magpreparar. So sa radio igsoon dili tanan magwali. Pero ikaw nga magpagamit sa nagkadaiyang pamaagi, dako kag kapuslanan igsoon. Timan dili ka moingon nga kini imong ba way gamit ug wala ang ulo. Di po ka moingon nga kini imong kamot no way gamit kay wala ang tiil. Timan kabahin kita sa lawas ni Kristo ug ang matag parte sa lawas ni Kristo, ikaw ug ako may kabahin sa kaluwasan sa katawan ug timan unsa may imong mahimo para sa Dios gikalipay na sa Dios. Timan matag usa ka nato, bisan tiil ka, bisan kamot ka, bisan dalungan ka, importante ka sa mata sa Dios ug ikaw kabahin ka sa dakong kaluwasan. Mao kada mga kaigsoon ko pinakanindot o pinakatawag ikaw bisag naa ka sa merkado, naa ka sa kalsada karon, nagsakay kasi mong sakyanan, haray-haray man kada sim panimalay nani hapon kamo, pulong sa gininyong madunggan nga maghatag kaninyo og kagawasan, mga sakit balatian problema, mga kasuko kalagot o uban pa mga dili kapasaylo, dili mo pasaylo, nagmatigas ang kasing-kasing, sultian ko ikaw sa tinudigson kung di gyud ka mabago, nagpabilin kang masuk-anon Biblia mo imusulti ka nato sa kamaturan karon ingnon tika sumala sa Kolosas 3:8 undanga biyain na. Wala pag uban na to nga mga viewers, mga kaigsunan, nagatong mga aktibo kayo, sila si Sister Rose, pasig sa Nugero Rosa sa Malaysia, diha pa to sa Kuan, aguban pa to na sa Saudi, aguban to pa to sa Iloilo, taga-asa kini, taga Cebu, halos taga Cebu, pamanig taga Negros. Okay, so diha usab si Limar, ang ako ang paryente ni, ha? Iya man dayri, wako kabantay, naka-comment man dayri, Limar, Valaw, Bakasaol. Salamat kay ni Jefferson na Fabro Gorpio. Hello, good evening. Salamat kay Igsoon ni Brother Limar. Ang ako aning paryente Igsoon. Kadugo gini nako mga taga Pulo Alcantara. Og may gabi sabda ni Col Marshall. Diya sa may Pulo Alcantara sa gihapon pulo malangka pulo sa ako pa bayapon na sa pulo ng Gasbaybay dapita. Di lang ko sure correct lang ko pag wrong gyud ko. Basig na na po lang sitio sa Lima Kadupa. Sa ako mga pamilya ni konsihal nalimot ko sa pangalan Ronald Managoy sa to o Ronan ba to? Kung parente makasaol gihapon. So kaninyong tanan ha, Bradley Mar ikuan ra ko ha sa ato mga pamilya diha. Kumusta ko diha sa mga kay sa mga Makasaol's family diha sa may Pulo Alcantara, akong mga pamilya. Akong gipaning kamutan og ampo nga naa ako'y madunggan og mailhan nga mobarog sa tubangan usa ka pastor nga ang apelyido Makasaol. Kay so far sa akong nabantayan murag ako pa man ani igsoon.
balakag dili mo sikat. Balakag dili mo sikat igsoon. Ang mga apelido, kini sikat nga apelido ang ako lang nga mahimot ang ilado ngadto sa Ginoo. Okay, salamat sa lain nga mensahe gikan kinsa dagoy ning gadala sa pangalan ang maayong balitang Biblia. Okay, kinsa dagoy ning nasa likod ani. Matod pa niya, naabot na pastor og pinakabukid ang inyong programa pinaagi sa radio station. Kini paagi sa Ginoo nga makadungog ang mga tao, mga igsoon. Sakit ang pulong sa Ginoo apan makaayon ni aron ang tao makabalo unsay mga sala nga gibuhat sa mga tao nga wala nahibalo, wala mahibalo sa Biblia. Kini kinakoy katabang kay kusog kay ning moabrig Biblia. Kaganiha ang atong gitun-an igsoon, ato gitong balikon usa o magyud nga naputol magyud mga kaigsunan aton lang gining kuanon. So aton na lang gining tiwason, ato gining balikon na lang mga kaigsunan ni atong pagtuon unsao man kagaina nga naputol man to. Diha to sa Pedro mga kaigsunan. Bato diha to sa Pedro atong pangitaon pagbalik. Diya sa ikaduhang Pedro mga kaigsunan 3:1. Mao ba to igsoon diha to mga kaigsunan abot og 15 taas ginitong pagtuon ron abot og itaning alas 12. Kisa may wanay mga trabaho nyo diya mga kaigsunan kini ba atong pag on air mga kaigsunan wala ba ni gitawag og uska oras ra ko depende ra gid ni. Na usay 30 minutes ra ko, usay 20 minutes, na 2 hours, na 3 hours, na ito ngas adlaw. Dagi usak higayon na naigsoon ko kasar pag ginunto na itabo nga nagsugod kog alas 3 sa hapon human kog alas 12 gabi kasar pag ginunto na itabo dili to diri nga station. Grabe gito sa una mga kaigsunan ko pag on air murag wa na ko ka feel og gutom, wa na ko ka feel og kakapoy. As in nga gabasa ko sa mga messages ug basa dayong wali tambag kay nay mga magpatambag pati naghana magpatambag mura putani counselor. Apan igsoon ko sultian atong katawhan pinagi sa mensahe sa Dios. Okay, salamat kay sa atong igsoon dia. Brother Limar, asa makaron Brother Limar naka sa inyo ha? Kumusta mang signal diya sa kuan? Diya sa inyong panimalay sa frequency gyud mismo dili sa live. Mangutana sa gitani. Okay ra diya Brother Limar sa inyong radio set. So, ang radio station kanang naa sa simbahan. Ang radio set gitawag mo siya transistorized radio, transistorized na siya. Pero ito lang gigamit ang term which is mo man right term ang gitawag radio set. Kanang monitor nimo karon. Kumusta man? Okay ra ba diya sa inyo? Tinaw ra ba kayo? Okay, sige dong John Mart. Son. Salamat kay si Ginoo kay kining okay na si kuan. Okay na mo in Tibok family. Alang ni anak. So wala involved ani igsoon ha sa radio nga tong gipabarog wala involved. Walay involved ang kuan ani, walay involved ang church, walay kalabutan sa religion which is ang ato lang is to promote. Walay ingon diha nga andiron ka, ubuson ka, o kontrolon ka, no. Ang ato lang transaction, no transaction about the church management. Transaction is about radio, it's about broadcasting only. Maura na igsoon ko. Okay, gikan ni Joselito Mohilio is Istri ko. Good evening Pastor, watching from ang Ayungon. Salamat sa tong igsoon. Okay, naday sa church si Brother Limar. Pero makuha dito si Brother Limar. Kusog ra dito sa baybay nga dapita. So bayubay ang ato naka-live karon mga kaigsunan ko. Salamat kay sa nga buhi nga Dios. Hi, hello kaninyong tanan diya ha. Kay si Pastor John Relapod maka-live ron mga kaigsunan. Nos apo ni siya maka-live ato na pong i-receive diri mga pinangga. Siya na po mo live diri. So ingon ani ang trabaho nga high-tech kayo nga atong gamiton.
para gyud ang mensahe sa Dios mapadali. So maka-live na po tagtanhay mga kaigsunan, perti na pong ninduta. So masaturate ni mga kaigsunan ko o sa ka-broadcast na to, kamo po na po mag-broadcast diha. Ato na po nang i-receive dire. Saturated gihapon ang tibuok nga Negros, ang tibuok nga Cebu, maabot gyud ang mga panahon na mga kaigsunan. Kaya sa itong pagpanayin, igsoon, mamina una tan, yung pagkahuman ani. Huwag naman mo ka-request ng song, ha? Sige, ato sa paminahon kini nga song request. Tapos, mo ato ta sa mensahe mga kaigsuunan. You are now listening with Pastor Kim. Agad all ako
on air. Pastor Kim on air. Hi, hello mga kaigsunan ko nga nagsunod na minaw maayong gabi pag-usab. Okay, so salamat ni Sister Leonisa Arculo. Good evening, Pastor Kim, watching from Banilad, Cebu City. God bless us. Okay? So salamat usab kayo ni Brother Ray, matod pa niya sa iyang mensahe nga gipadangat dire. Tinaw jud kaayo dire, Pastor. Great sa taga Sitio Tapuan, Upper Lambog og sa tanang taga Badian nga naminaw karon. Request kog song Forever Safe. Pasensya, Brother Ray, nga di ko ka play og English nga song kay base niya og ma-close nga akong Facebook, no? So ma-detect niya na igsoon, no? So ang akong ma-play dire is only mga Cebuano, nga Bisaya ra gyud. Okay? So manay sa mga kaigsoon. So di ko ka play og kuan ha, mga English kay ma-violation ta mga kaigsunan sa FB. Okay? So salamat sa tanan nga gasunod og naminaw ining oras ug takna sa ka gabion. So pwede mo paabot sa inyo nga mga messages kaya ko sab nang tagaan o pagtagad mga pinangga. So siguro kagayon ng buntag wala kay to ninyo masunod or naputol ang ato nga live tungod kay dunay power interruption. Apan karon ipadayon niyo pag-share mga kaigsoon gatong ipadayon pag-discuss unsa ang angayan himuon nato nining panahon na. Alang sa tanang gasunod og naminaw sa tanan nga naa sa inyong panimalay, naminaw sa frequency nga 101.3 Pulo Alcantara og sa 96.7 diha mismo sa may Upper Lambog. Kaninyong tanan maayong gabi pag-usab. Ayuhan yung pagpatalinghog igsoon ang mga mensahe nga atong madunggan ka random ni, no? Random ni igsoon unsay ipadayag sa balang espiritu og kini direct to the point nga wala nay gihagan-hagan, wala nay pagpugong-pugong, kini preparation sa kinabuhi igsoon. Kung dasigon ti ka ay no nga dugay na ka nakabalo nga may Dios. Tinuod na dugay na ka nakabalo kang naay Dios. Pero nasayod kong naay mga butang nga wala nimo mabal-i nga ngayan nimong biyaan. Ang pinaka-importante igsoon, mga butang nga kinahanglan nga masayra nato i-one by one nato pagdetalye aron masayod ka nga kini angay bang ipadayon o dili, angay bang hunongon o dili. Kay igsoon, walay kapuslanan ang pagsigi natong padayon pagsimba pero may sala patang gidala-dala. Ha? Walay kapuslanan ang pagsigi natong simba kung may sala patang gidala-dala. Okay, say maka butang dia og verse nga which is related sa ato ang gitun-an igsoon ko. Nga naara nato ang pagkabakakon, pagkabutbuton, pagkakawatan, pagkamasupilon, pagsimbag Dios-Dios, paghubog-hubog, pagsukol sa ginikanan, pagbuhat sa mga butang nga kini bitang makaangin sa pagpakasala sa ubang tao. Ipang-post ninyo ng related ang mga verses igsoon. Pagkahambugiro, pagkaandakan, pagkababairo, pakighilawa sa isig kababay, pakighilawa sa isig kalalaki, pagkamamamarang, naa na igsoon, naa na tanan, pagkamapahitason, pagkadili mapinasayluhon, pagkagarbuso, dili mahigugmaon, ang higugmaon kadto lang mga tao nga naghigugma kaniya. Sultian ikaw sa tinud igsoon. Kung ang imong higugmaon kadto ra mga tao nga nahigugma kanimo, ngano magpaabot ka pa man og panalangin? Nganong gapaabot mo magkagpanalangin? Usahay ang atong pag-alagad sa Dios is gitawag na lang compliance. No. Compliance na lang igsuon. Timan ini akong ibalik ka kaganan buntag. Bisan pa o gibuhat nimo ang tanan nga pinakanindot kung dili kuyog ang gugma kanang tanan walay kapuslanan. Munang ga-state ang Bible igsoon, do all things with love. Buhatang tanang butanguban ang gugma, kuyog ang gugma. Kay ngano naluwas biyata tungod sa dakong paghigugma in John 3:16. For God so loved the world that He gave His one and only Son. Because of His love, we are saved. Naluwas kita. Giluwas kita. Tungod kay nahigugma nimo ang Dios. Og sa ato usab nga
pagtrabaho igsoon ko diha sa Marcos 12:30 nga nagsulti kinahanglang higugmaon mo ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, kanalang kasing-kasing, napay kalag, napay hunahuna, napay tibuok pagkatao nato diha. Tibuok gayod. Sa ato pa mga kaigsunan, kinahanglan gayod nga ang atong pagsunod sa Ginoo dili emosyon. Sa mga pastor, accurate gyud nga naa sa Biblia, mabasa sa Biblia nga ginasulti nga do this, do that. Buhata ni, buhata ka na. Di bitaw, natay hunahuna igsoon nga basta kay ning simba, basta kay ni antog simbahan, basta kay ning offering, basta kay ning lingkod nagsimbahan, ning pakpak o gamay, ning lukso gamay, ning lamano sa pastor, naghunahunang malangit na. Igsoon, ay paghuna-huna ha, nga nakaadto nakagsimbahan, pero mayon ha. It's a good start nga misulod ka nagsimbahan. Pero ako musulti nimo, ang imong pastor na mahapuhap nimo ani, musulti ko nimo dili pa na assurance nga malangit na ka. Unsa man day pastor? Daghan patagutang, that is why mas maayong ning simba ka kay di man ako madetalye tiritanan unsaon pa nimo nga ma-maintain nimo ang imong kaluwasan. First of all, kung mga lagad ta Ginoo, musunod ta sa Ginoo, una is enrollment. Kinahanglang officially enrolled jud ka. Kinahanglan ang imong pangalan masulat sa libro sa kinabuhi. Kaya ang tao walay ngalan sa libro sa kinabuhi, igatambog sa linaw nga kalayo. O kinahanglan nga mahimo kitang anak by our faith. Total faith to God. Kinahanglang mutuog yun ta ni Ginoong Jesucristo. Wa na tayo laing tuhuan, dili ng relihiyon, dili ng grupo, dili ng tao, dili ng si bisan kinsa. Walay tao sa kalibutan, walay ni bisan kinsa nga naa sa kalibutan nga atong saligan sa atong kaluwasan. Kundili si Kristo lang nga mao mismo nagpalansang didto sa cross, ang iyang pagpalansang sa rason nga nahigugma siya kanimo. Kinabuhi ang iyang gi palansang sa cross, dili kanding tao gyud, Dios gyud, dili hayop para isacrifice para nimo. Nganuman ikaw ug ako iyang giluwas. Kinabuhi ang iyang gisakripisyo, kay kinabuhi ang iyang giluwas. So wanang kaingon, higugmaan ninyo ang Dios. Igsoon sa atong kinabuhi karon, kumusta man atong pagigugma kaniya? Kumusta man? Igo na ba? May sacrifice ba ta nga, may mga sacrifices ba tang gihimo? Igsoon prove that we really love God. If we really love God, we have to obey His commandment. Mo obey, mo sunod kita. Unsa yang gingon sa John 14:15? If you love me, keep my commandments. Kung naigugma ka mo kanako, tumana ang akong mga sugo, sunda ang akong mga sugo. Kung maingon ka nga naigugma ka sa Dios, pero wa ka maigugma sa imong isig katao nga imong nakita, bakakon ka. Muna igsoon ko, balik ko gamay ha. Kay wala man to makalive kagaina. Kung nangalagad ka, nagsimba ka sa Dios, pero may gidumtan ka, delikado ang imong sitwasyon, hinolsol. Unsa? Kung nangalagad kag Dios, simba ka sa Dios, naa kay simbahan karon, pero naa kay kontra, bagibian ra kang dako, prangkahanay gyud ni ha. Chismosa ra kang dako. Magsigi kag hatod og tabi, magsigi kag hatod og mga istorya nga dili maingadto sa imong silingan. Igsoon, maluoy ka, ayaw in town og ipanghatag ng basura. Pag naay basura ni abot sa imuha, ang imong buhaton igsoon ko. Unsay buhaton nimo? Kanang basura? Ilubong na sa yuta. Pag-iingnan ka nga mauni nga mga istorya, imo pong gihato dito sa ato padaghan ng nanimaho. Kana mga baho nga istorya ayaw nag-isabwag. Unsay buhaton? Pag niabot sa imong kinabuhi ang baho nga istorya, dito eday tabon-tabuni din na. Datugig ba to para dili mo kalat? Pero usahay kining baho nga istorya, maoy pakalaton, maoy padakon, maoy isabwag igsoon. Pero ang mensahe sa Dios nga nagdala untag kalinaw sa katawan, taguan. Kabantay mo mga tao, talagsa kay anas manglaba, kana manglaba magiligsoan. Atos tiyangyan, uy kumusta man? Ay si Kuan nagigikan bag Manila. Kuan gyud kayo na unsa maning si Kuan. Na kumusta man? Mao man ha. Kumusta man? Kuan lagi, lagi na niya mao gyud patigab. Ah, grabe murag masingga ning baba. Pero pagpangutana, uy sister, nakasimba day kagahapon? Oh, nag-ula lagi ka mo simba sister. Sa umagyod nga naninda man ko. Natanawara.
Unya, unsa may wali ni pastor ay kuan? Si pastor ay pangutan-a. Mutanawa ra ni. Ning simba pero si pastor ay pangutan-a. Pero na ay tabi nga nakalat bisag us kabula na ay kuan katusya. Tungod nga ingon ato mangguto kay mao mo gini, mao gito. Perten pagkaswito ha. Basta tabi na ganig suon. Na. Grabe gyud. Unya na pagilain. Pag naay nakatambong og anniversary Thanksgiving. Uy, hay man kay gikan dito mi mitambong nig Thanksgiving, anniversary. Uy, kumusta? Unsay pangutana? Unya daghang litson. Mao man ay madali na. Unya daghang litson. Litson may pangutanon hinoon. Unya daghang tao. Wag yun mangutanag unsa may mensahe sa speaker, unsa may mensahe sa pastor. Ang gipangutana pila ka litson. Unya pagtubag daghana untang litson. Pero way ayo. O nga naman. Nya busog, busog yun. Nya nga na yung kang way ayo. Ang kay wa man kadala. Mo na igsoon. Mao ding way ayo ang kumpira. Kay wa man kadala. Daghan utang litson, daghan utang sudan, pero way ayo kay wa kadala. Nya ang nangutana pod, ang gipangutana pila ka buok litson, daghan bang tao? Nabusog ba mo? Wa mangutana unsay mensahe sa Dios. Ha? Gamay na lay kulang mangutana unsay mo gawas. Mathematics pa, numero man dahil mga tanon. Sa may numero daron ni gawas. Igsoon. Ingon ana ba ang gitudlo ni Ginoong Hesukristo sa simbahan? Ingon ana bang gitudlo ni Jesus kanato? Dili. Dili kay mao nga atong nakatuna ni Jesus. Wanang kinahanglan tang tudloan tang magwalig pastor, maminaw ta igsoon. Balakag ingnon tang sulpot. Why problema na ato nang ikalipay og damor tang ingnon ana damor nato silang higugmaon mga pinangga. Kay masuko ka maglagot ka pildig yung ka. Ha? Damor kang himuan sa ingon kay nahitabo ra ba ni nga giingnan kang ingon ana palihog kog post. Mateo kapitulo 5 bersikulo ari ka magsugod sa 10 ngadto sa 13. O aptik Mateo 5. Unsa hinungdan nga gisultian ta ana ay kog ingna kanang mga magdadaro wa ginaingna nga mga sulpot wala gi mga pulong nga gibuhian ana ang giingnan kadto mga taong gadala sa mensahe sa Dios. Palihog kog post igsoon Mateo 5 ari pagsugod sa 9 ngadto sa 13. Makita ulat-ulaton lang nato igsoon ha kay mao ra ba gini ako sang tagdo niha. Salamat Sister Yunisa. Diay gi-post ang atong igsoon gibutang sa atong comment section. Unang Timoteo 6:10. Kini igsoon mo ni makabangil usahay. Unsa man na pastor? Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadato sa kadako sa ilang tinguha nga masapian na himulag hinoon sa pagtuog na hiagom sa daghang mga kagulanan. Tinuod na. Igsoon dili sayop nga mangitag kwarta. Dili sayop nga mangitag salapi. Pero pagbantay basig kining salapi nga imong gipangita, di na ako niya kakakitag Dios. Basig ko niya di na kakakitag Dios. Ang imong ang mabutang si mong hunahuna salapi, kwarta na lang. Mao na lang imong kanunay nga gipangandoy kwarta. Igsoon karon sa atong pagatun-an pulo paabot ta kay basig okay pa o dira. Dira ha. Salamat kay itong ison mo na kung ganahan nga mga aptikon ba. Tanawan yung basahan yung igsoon ha. Dira ha, taas-taas gini. May nga diri na to basahon kay para maebidensyahan nga kamo mismo makakita sa akong gipang butang nga mga verses diya mga kaigsunan ko. Okay, dira ha. Mateo 5:9 tagsugod. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Unsa igsoon maningkamot ta managdait ang katawhan munang og pasakitan ka ingnon kang sulpot ingnon kang bisag unsa atong paningkamutan ang pakigdait kay sa Hebrehanon igsoon ko 12:14 paningkamuti ang pakigdait. Kay kung walay pagkabalaan walay makakita sa Dios. So mo na giingon nga importante kay nga makigdaiton ka mga pinangga. Okay? Bulahan ang naningkamot. Imaniha, bulahan ka nga naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Yes, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Igsoon, walay magdadaro nga gilutos
walay mga nagtrabaho diya nga ingnan ang ingnon unsala na kalabanan nga komentuhan even gani sa tong live katong mga nagwali, katong mga nagtudlo. So that is normal nga mahitabo sa atong kinabuhi nga kitang mga magwali, kamong mga nagsunod sa Ginoo, bakbakan gyud mo taman, paluyahon mo ni Satanas kay pahunongon mo pag-alagad, pahunongon mo pagpaminaw aron dili mo malangit aron daghang maimpierno. Ha? Mo nay tuyo ni Satanas, mo nang adunay distraction, bulahan ang gilutos. Di man ha? Bulan kang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Take note of that. Sa panahon nga magsunod na ka sa kabubuton sa Dios, automatic kining mga paglutos sa imong pamilya, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak, sa imong silingan. Sa unang bisyoso pa ka, palahubog pa ka, way manglutos. Pero karong nga gadala na kag Biblia, mura bag pastor. Ingnon ni ka, pastor de kang iwa ka. O mo nay gamiton nga termino igsoon. Balaan na day karon. Ayaw palabig simbaha kay basig malapaw kas langit. Grabing mga paghuraw-huraw, pagbiay-biay nga mahitabo diha kanimo, pero pasagdai silang tanan. Unsa may kumbuhaton ani nila pastor? Iampo ka na mga tawhan nga panalangin. Ayaw kasuko, ayaw kalagot nila. Hinoon, mahala sila kay ngano, biktima sila. Kay kung ingon ana ang ilang tinugan, ingon ana ang ilang treatment diha kanimo, ayaw kalimot, basig labaw papud kanila kaniadto. Ha? Ayaw kalimot igsoon. Kay may sakop sila sa paghari sa Dios. Wow. Ha? Daraha aritag 11. Bulahan kamo kon biay-biayon. Og daog-daogon sa mga tao o butang-butangan. Grabing akusasyon daog-daogan. Sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Matingala kay igsoon. Ikaw na noon gabuhat og tarong, ikaw na ibati. Ikaw na ning kamot nga sa pagkabalaan, ikaw na noy dautan. Kabantay mo. Kakita mo kanila lang nga term akong gamito na kabantay mo mga mental disorder nga mga tao nga nagsuroy-suroy sa kalsada, kasabot na mo ana ha. Kabalo mo kinsay naghuna-huna nga ikaw may problemado, sila. Ilang huna-huna nato problemado tag ulo. Di ba? Muna, bulahan kamo kon biay-biayon og daog-dogon sa mga tao. Og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Ikaw na'y dautan, ikaw na'y masama, ikaw na noy gatinarong, ikaw na noy bati. Di ba? Karon, musulti ta nga dili maayo ang paghubog-hubog. Mabasag yun na. Panultihon, Kapitulo 20, versikulo 1. Napagina sa unang Korinto, 6:9. Napagina sa Galacia. Kinsay mahimong bati? Ha? Ang nagsulti? Pero kung atong tanon, gabasa ra beta. Mga mangigo, mga hambugiro, murag nakaantog langit. Igsoon. Tanawa na sa Biblia. O nganong ako gidetalye igsoon, ako sa ning putlon. Ako sa ning ipadungog igsoon nganong mainiton ko nga kinibitang nagpaabot kaninyo ini nga mao nga mensahe mga kaigsunan. Kaya doon ako'y ligon nga basihanan. Ligon kay nga basihanan igsoon nga din dapat nakong ipaabot diha kaninyo. Ezekiel 3:18. Ezekiel 3:18. Paminawan para maklaro na to ni igsoon. Nga kamong naminaw, nganong maisugon ko nga musulti, nganong ako yung emphasize pag-ayo igsoon, kay mahadlo ko nga maabot ni kong kinabuhi. Unsa man na, pastor? Ezekiel 3:18. Kung maingon gani ako sa taong dautan, mamatay ka, og unya dili mo siya pahimangnuan o agnihon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi aron maluwas siya. Ang maong tao mamatay gayod diha sa iyang pagkadautan, apan ikaw ang panilngan ko sa iyang kamatayon. Ha? Ikaw ang panilngan, ako nga nakabalo sa kamatuoran, wala nimo gisulti gisaysay ngadto kaniya ang mensahe. Mauna nga kitang mga pastor, kita maoy panilngan mo nang musulti gyud ko ninyo. Ayaw mo kahadlok pagbutyag sa kamatuoran, bala kag biyaan kag
katawhan basta di ka biyaag Dios. Kaysa damor nimo silang unot-unoton, damor nimo silang kanang nabang imuhang si tawag ani oy. Muraog hapoy-hapoyon, damor kang malayo sa kamatuoran. Ipabarog ang kamatuoran nga kinahanglang isulti kanila kay ngano ikaw ang hipanilngan sa Dios pag dili sila masayod nga sila adunay sala nga dapat biyaan. Ha? Pagkadelikado ani igsoon nga sitwasyon sa kinabuhi sa tao, kung dili kini madali. Ha? Kung dili kini madali igsoon, delikado kini nga mao nga kahimtang. Kinahanglang masaysay kay kalabanan blessing, prosperity. Ang Ginoo maayo, ang Ginoo gugma. Yes, ning amin ka, ning agree ka, pero imong batasan kumusta? Mapinasayloon ba ka? Wala ba ka nagbaligyag mga ilimnon nga makahubog? Wala ba ka nagtanom og makaangin o makasala sa tong isig ka tao? Klaro nga igsoon, ang imong sinuloban, ang imong pamisti, ang imong lifestyle sa mga private kanang time nimo naka sa kwarto, unsa may imong gihuna-huna, sige ra kang gatchat ana imong higala, sige kang ga-post ng mga walay hinungdan nga mga events sa imong kinabuhi. Kaya naman po'y mahinungdanon nga event. Kana bitang mag-post mo, kana pong gitawag og kana bang meaningful. Unya, ma-recognize si Jesus. Dili kay ikaw may ma-recognize, makaingon ka, pakarindotang mosayaw, pakarindotag pusod, pakarindotag dughan, pakarindotag paa. Murag ikaw may matuboy ana. Dili man si Jesus. So igsoon dapat si Jesus ang ma-promote. Ha? Si Jesus dapat ang ma-promote igsoon diha sa imong kinabuhi, dili ikaw. Dapat si Jesus ang makita igsoon diha sa imong kinabuhi. Dapat sa atong kinabuhi, dapat kanunay kita nga mag-promote pinaagi sa atong mga binuhatan nga si Jesus ang atong i-promote. Ha? Si Jesus atong i-promote igsoon ko, dili kita. Kaya usahay ra ba igsoon? Kita mo'y ganahan nga ma-promote. Ayaw. Si Jesus atong i-promote. So unsa nga anong atong isulti igsoon? Silutan ang tao nga diin namatay, nga naas kasalanan. Okay? Jis. Arita sa 11. Bulan kamo kon baby ayon, daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Ha? Bulahan. 12. Paglipay, pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Giingon. Tanawa ra? Giingon. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiun kaninyo. Yes, tinuod na. Ha? Grabe noon. Muna'y gihimo nila kadto gipasakitan mga propeta, gipangpatay, ug uban pa mga apostoles. Nganong nahitabo to tungod sa pagsangyaw sa may balita? Muna'y igsoon, kung maghadlok-hadlok ka pagsulti sa may balita, kinsa man lang ang magsulti ngadto kanila nga dapat ayoson ang kinabuhi. Ha? Dapat igsoon additional. Ha? Kamo ang asin sa katawhan, kung ang asin kawad-an na sa kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat dinhi. Kini wala na'y kapuslanan o angay lamang ilabay unya tunubtuban sa mga tao. Asgad pa ba tayo igsoon ang ngaya kaning kahayag pa ba ka ta? Ha? Mahimo pa batang kahayag sa atong pamilya ang atong pagpanulob, ang atong pamatasan, ang atong pagpanulti, dawita nga manglihok-lihok. Mahimo bang kahayag? Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayod matago. Walay magtukod og suga aron lamang isulod sa gantangan kundi ibutang gayod kini sa tungtunganan. Aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Ha?
Grabe igsoon. Grabe ang mensahe sa Dios. Wala pa gani ta sa main verse na turo ni igsoon ha. Unang Korinto 6:7. Ang inyong ang inyong pagkihanay nagpaila nga napakyas gayud kamo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Usahay kita pay manglupig, kita pay manikas, or usahay kita pay mangiha. Tinoo di ba? Oh. Apan kamura hinuon ang nanglupig og nanikas bisan gani sa kaigsunan. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan timan igsuon nga ang mga dautan dili makasulod. Ha? Asa akong balikon ha? Bisan gani ang mga kaigsunog. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingarian sa Dios. Ayaw pang limbong. O, dili may manglimbong ha? Dili mayong manglimbong mga kaigsunan, ayaw pang limbong. Kay ang mga tao nga makihilawason, unsa ni makihilawason? Bisag kinsa na lang igsuon. Kana bitaw makihilawas kang mga prostitute. Delikado na igsuon ha. Kung makihilawas ka sa dili nimo bana, dili nimo asawa, dangerous ang imong kahimtang. Ha? Dangerous. Delikado ang imong kahimtang. So, ang pwede nimong pakikilawasan ang imong asawa o ang imong bana, which is kasado gyud mo. Pero kung nakikilawas ka, out of marriage, dangerous. Dangerous. Klaro ang gisulti igsoon ha? Karon, related ni sa atong main topic igsoon diri sa ikaduhang Pedro 3 igsoon. No? So, unsay giingon? Ang nawala igsoon. Okay, dirita sa 8 ari nata padulong sa balik ko apan kamo hinuon na ay igsoon ha kay ato sa ning pangitaon kay kagamay sa mga litra agwanta tanig pangita. Ayaw panlimbong kay ang tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Dios-Dios. Na ha? Kana nagsimbag Dios igsoon unya pod inyo kong pasanginlan. Unya moingon dayon mo nga nangigo ko relihiyon, asa man ang relihiyon dire? Asa man is Dios igsoon? O mari akong gibasar ko ha, gabasar ba ko? O mga mananapaw. Oh, adultery. Ug nakay bana nakay asawa igsoon. Di na ka pwede. Kung magbulag mo pwede ra na. Magbulag sa mo alang magpakulata ka, pero ayaw pangitag lain. O makikilawason. Sa isig ka lalaki o isig ka babae, unsala man eh. Ha? Di na makontintog babae? Di na po makontintog lalaki? Unsala man eh. Grabing kasalanan igsuon. Na solusyon ani ay mo kagool. Kawatan. O kawatan kay igsuon tinuod ni. Unsa man? Dili pag-uloy si kinapulo kawat man ha. Ha? Wala ka mag-uloy si kinapulo kawat na igsuon. Kawatan gyud ka. Asa mabasa? Malakias 3:8. Basahan ninyo mga pinangga. O hakog. O kining hakog. Na mabasa ba na ha? O mga palahubog. O niya pod. Ako ingno na po ko yung nangigo. Nagbasa ra ba yun ko? O mga tigbutang-butang. O kana kusog kayong muakyos ba? Mambutang-butang. Ibutang-butangan igsuon sa dili mao. Okay, nagbutang-butangan ya mao. Adi hapon may mambutang-butang. O mga malapason sa balaod. O, naibalaod ang Dios, mulapas gyud. Naibalaod ang kalibutan, mulapas gyud. So delikado gyud ni ison mga buhata, pero nay solusyon ani. Dili makasulod sa gingharian sa Dios. Klaro kayo ang statement mga kaigsunan nga dili gayud makasulod sa gingharian sa Dios. Samot nagdungagan pa nato sa Galacia 5:19 mga kaigsunan. Mao na nga klaro kayo ang mensahe ining kagabhion nga maghatod ka nato igsuon sa kabuluhanan aron kita mahimo nga maandam. So mga kaigsunan, atong tan-awon arita sa main verse nga atong gi sugdan kagaina.
Ato ning patalinghugan mga pinangga. Dirita sa ikaduhang Pedro 3. So atong patalinghugan mga pinangga ha, nadunggan naman ninyo ning uban ani, pero mobalik ko alang sa mga wala makadungog. So ato ning patalinghugan ikaduhang Pedro 3 mga kaigsunan. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3. Minahal kong mga igsoon, kini ang ikaduha kong sulat kaninyo. Sa una kong sulat ug nining sulata, giparingkamutan ko ang pagpukaw sa inyong mga maayong hunahuna, pinaagi sa pagpahinumdum kaninyo nining mga butanga. Buot ko nga inyong hinumduman ang gisulti sa mga balaang propita kaniadto, ug ang sugo sa Ginoo ug manuluwas nga gihatag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostoles. Una sa tanan, angay ninyong hibuan nga sa katapusang mga adlaw may mga tao nga manungha kansa mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailibgon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa Igsoon, di ba? Magbugal-bugal sila diri kanato. Aduna sila mga pagbugal-bugal. Ang unang mga propeta, ang unang nauna na to mga Kristohanon, gipatay, gibugal-bugalan, tungod kay dili matinuhoon sa Dios kining mga tawhana. Sama sa naitabo ni Noe igsoon, wala siya tuhoe, samtang siya nagwali, nabuang ka Noe, dainit kaayo ron. Igsoon, sultian ti ka sa tinuod, walay pagmahay nga maguna. Kay daghang mga panahon, daghang mga tao, samtang gawali ta, ang galingkod, pwede naa sa imnanan karon, pwede naa sa kasuko, naa sa kalagot, kondisyon kay glawas, ligon kay glawas. Mingong palungan ng radyo, palungan ng live, kaya ko ganang maminaw na. Mao pa na ang imo karon nga kaisog. Pero ay kalimot igsoon, daghang mga tao nga nausab ang ilahang pagpanolte, tuwa na sila sa dapit tambalanan. Adunay mga tao nga nausab ang confession, nausab ang ilang pagpanulte, wa nay tiil. Adunay mga tao nga nabuutan na, mitawag na Ginoo, naminaw na sa pulong sa Ginoo, magmalatay na. Ayaw paabutan na igsuon nga mudangat na sa imong kinabuhi. Ayaw paabutan na igsuon nga mutawag ta Ginoo, muna sa ginhawa. Ug naay magwalay sa atong dapit na mga krusada, atong sawayon, atong tauan, atong huraw-hurawan, bughal-bughalan, pero pakiton ka sa milagro sa Dios, basig mangangha ka, basig mo pauli kang way pananghid. Igsuon ko, gimahalo, gipanggag ka sa Dios. Munang kung adunay mga krusada, adunay mga buluhaton, adunay mga magwali sa imong barangay, ikalipay kini, kay bulahan ang barangay nga may pastor, may mga magwawali, may mga propeta, may mga ebanghelista, may mga magtutudlo nga miabot kay nagdisplay sa gahom sa Dios nga ang Dios mo milagro sa mga tao nga may pagtuo. Ikalipay na, dili nimo i-condemn. Hinon ikalipay, kay bulahan ka nga may pastor nga magtudlo nimo, bisan masakitan ka, ang imong lawas lay masakitan, pero ang imong kalag malipay. Muna igsoon, muna nga gisulti ni sa Dios. Ato maning makita, ato maning madungog karon unsa ang iyang katuyuan nganong gipadungog ta ining kagabhion mga pinangga. May mga paghuraw-huraw, may mga pangutana atong ipanayon igsoon. pag-ingon. Dili ba misaad man siya nga mubalik? Hain naman siya. Nangamatay na lang ang among mga ginikanan, apan maugi hapon ng kahimtang sa kalibutan. Sukad pa sa pagbuhat ni ini. Tanawa igsoon, may mga pagbugal-bugal. Ingon mo balik ng Ginoo wa malagay. Ingon mo ay Ginoo wa malagay. Nya og naapay Ginoo ngano nakalisod-lisod man ko. Og naapay Ginoo ngano naghamang nangamatay. Og naapay Ginoo ngano naghamang trahedya. Daghang mga pangutana. Igsoon ko. Og wa pay Ginoo. Wala ka karon. Ang pagpamatuod kung naabay Ginoo og wala, sayon kay tubagon. Ang pagpamatuod nga naay Ginoo, naa kay buhok. Kasimpleng tubagon. Kinsa may tao nga makahimog buhok? Pagpamatuod nga naay Ginoo,
ikaw karon nga misupak mo Ginoo, ikaw mo ebidensya nga naay Ginoo. Ngano man, walay tao unta kung walay Ginoo. Wala unta ka ining kalibutan na. Pero nagbasol ang Ginoong gibuhat niyang tao kay nagmasinupakon hinuon ini. Ikaw mo'y pagpamatuod nga naay Ginoo. O sige, na di pagilay ebidensya. Di ka mo toong naay Ginoo. Hala, pagpunit og abog. Kinsa may tao, kinsa may scientist, kinsa may mga malamon diri sa kalibutan nga makahimo og yuta. Pwedeng nay katigom mahimo kabilya simento, pero way tao makahimo og yuta. Ha? Unsa kagamahanan ang Dios? Existed siya sa imong kasing-kasing ug sa akong kasing-kasing. That is why adunay mingon na mobalik mo na goy siya. Ha? Naaman na goy siya. Nganong naingon ani man akong kinabuhi. Mingon sila nga sa pag-ingon dili ba misaad ban siya nga mobalik? Hay naman siya nangamatay na lang ang among mga ginikanan apan wag hapon ang kahimtang sa kalibutan sukad pa sa pagbuhat nini. Igsoon sultian ti ka. Ikaw karon nga nagmasinupakon, ikaw nga naa sa bisyo, ikaw nga naa sa kahilayan. Ha? Paminaw pag-ayo mga kaigsunan ko. Ikaw nga naa karon sa pagpatuyang sa kaugalingon, patuyang sa unod ng pagbati, kabalo ka? Ikaw mo hinungdan nga pa mobalik si Jesus. Kami lami na tangyadto sa langit, pero ikaw mo hinungdan ngano nalangayon siya. Tinoda. O, atong sundon ha. Paminaway na, ikaw nga nagsupak-supak, ikaw nagbagulbol, ikaw mo hinungdan nganong wala pa mobalik si Jesus. Kay lami na tangyadto og langit, pero kay naapamay nakasangit, napay nakaingon. Kabantay mo atong karnero igsoon nga uskabok na wala. Ha? Gipangita. Kay ngano, ikaw importante sa mata ng Dios. Paminawa. Gituyo nila ang dili pagtagad nining maong kamatuoran. Na kaniadto gibuhat Diyos ang langit ug ang yuta, pinaagi sa iyang pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig, ug pinaagi sa tubig. Ug pinaagi usab sa tubig, sa lunok ang unang kalibutan gilaglag. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalay. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman ug laglagon. Natanawa mga kaigsunan? Paminawa pag-ayo ang pulong inyo bang nadunggan? Ha? Naanig soon basa sa ikaduhang Pedro 3:7. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon. Asa din ni gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Igsoon di ka mahadlok og kalayo. Init kay na ang kalayo nga kini nga gipasabot sa Biblia. Kanang kalayo karon nga atong mabati kanang ikuan ba iluto. Di na makatunaw kaldero. Di na makatunaw putaw. Pero kini nga kalayo igsoon, walay butang ining kalibutana nga magpabilin pag kining kalayuhan na igsoon. Ha? Gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini paminaw, giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman og laglagon. Kinsay makaangkon sa hukom, kinsay makaangkon sa paglaglag ang mga dautan. Murang gahangyo in town ta kaninyo mga kaigsunan ko. Ayaw pag-ingon. Adi man ko dautan pastor, wala ko'y gipatay. Wala ko'y gibusaran. Wala ko'y gihimo nga mga pagpanika sa ubang tao. Kay kalabanan sa atong nabalaan nga sala, kiniramanggong aka ng tawha makasasala kay nakapatay. Aka ng tawhana makasasala kay nang rape. Kanang tawha makasasala kay kuan, nangawat. Kanara mga major nga mga sala mo atong na inumduman. Pero wa ta kabalo igsoon nga naay mga sala nga naas tong kasing-kasing kana bitong dali tang kanang pagkasaputon, pagkalaguton, dili mapinasayloon, dali kaayong masuko, pagpasipalag sulti, pagpamalikas, pisting lamunang animala. Ha? Matay Ginoon. Amo na mga terminohang gamiton dayon, dili na maayo. Di gina maayo igsoon. Ha? Unsa gani makit-an usay madungog usay madunggan gani nga mga basura nga mga istorya dayon entertain.
Pero may mga pulong sa Ginoo nga istoryahan, dayon nag-change topic. Pero katong mga istorya, grabe pagkatinugay mahuman, hangtod mabuntagan. Pero mga mensahe sa Dios, kalimtan ra dayon. Kalimtan ra dayon. Muna mga kaigsunan ko mga pinangga. Ang Biblia nagsulti, nagpahayag, nagpadayag kanato sa ngayan natong himuon. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan ukman og laglagon. Dahil sunod igsoon, paminawa gid ni pag-ayo ninyo. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig, o ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pugtuman siyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kun dili na ang tanan maghinulsol o bubiya sa ilang mga sala. Igsoon, klaro kayo. Aminawa akong usbon sa kagaina nga ingon tong balik Ginoo malagi. Saktong tubag nga mao kini ang tubag. Nganong wa pa siya mobalik tungod nimo igsoon nga nagpatuyang pa sa unod nung pagbati. Diya ang tubag Saha nagsoon? Diya sa 9. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihunahuna sa uban. Apan siya, paminaw, apan siya nagpailob kaninyo. Hello? Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kun dili nga ang tanan, paminaw, igsoon ko nga gipangga sa Ginoo, kundi nga ang tanan maghinulsol og mobiya sa ilang mga sala. Mao nang klaro kayong gisaysay ni Pastor Kim, igsoon ko nga kung di ka mobiyag sa labi sa gasigi pa kag simba, gasigi pa kag ampo, gasigi kag basa, pero nagpabili ng sala sa imong kasing-kasing, sa imong dughan, sa imong hunahuna, impierno gyud ta, pulutan. Nampakamasok anon, daling masoko, dili ka pailob. Wala lagi ka magpatay pero di po ka kapailob. Wala lagi ka mangawat pero di po ka kapaubos. Wala lagi ka manikas pero di po ka katigong mo pasaylo sa mong isig katao. Nagdumot ka, malaguton ka, mahiinobsanon ka. Igsoon ay paghunahuna nga dili na ma-cover o dili na ma-credit as dautan sa tubangan sa Dios. Kay tungod biya sa atong mga sala, diya sa episode 2, igsoon ko, patay kita siyang nga tubangan. Patay kita. Ug salamat kay may Hesus Kristo nga nagpalansang didto sa cross aron kita iyang pagatubson. Mo na igsoon nga kabalo mo, apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kun dili ang tanan maghinulsol og mobiya siyang mga sala. Igsoon, naminaw karon. Unsa ba ang imong hunahuna? Mobiya ka sa imong sala or magpabrayon ka niini? Kay kung mobiya ka sa imong sala, maghinulsol ka, mutuo ka, mudawat ka ni Hesus Kristo, iya kang dawaton 100%. Og ang imong mga sala, iya nang kalimtan sa dayon. Grabing mensahe sa Dios mga kaigsunan. Og mao ni may tabo igsoon atong ipadayon patalinghogi pag-ayo. Apan ang adlaw si Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw, ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog, ug ang mga butang musilaog ug maugdaw, ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. Igsoon. Unsa, di ka mahadlok ani? Wa pay kadaganan. Besag mo adto pa kag Amerika, Japan, mo adto pa kag Saudi Arabia, mo adto pa ka og Washington, Canada, Hong Kong, adto kag Alaska, adto kag bisag asa kang dapitas kalimutan timan ini. Apan ang adlaw sa Ginoo abot sa usa ka kawatan. Walay na sayod kano sa mobalik ang Dios. Mo nang gahatag siya karon og kasayuran nga bisag unsa siya oras mo balik, ang tanang katawhan nga mituog midawat kina mibiya sa kasalanan malangit.
Walay nasayod karon sa mobalik ang Dios. Apan naghatag siya kasayuran sa mga katawhan nga inigbalik niya, madala ka pinaagi sa pagkinabuhi nga balaan. May gabi ni Brother Jeter Sangguinsa. Salamat sa paglantaw. Mao ka na igsuon. Mao ka na. Mga kaigsuunan ko. Niyanang adlawa, paminaw ha, niyanang adlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog. Og ang mga butang, paminaw, mga butang mo sila og maugdaw og ang yuta mahanaw. O niya asa man ka na igsuon, madalag barko, madalag eroplano, madala og mga unsa pa na diya, bisig unsa pa kakadato dinis kalibutan, walay butang nga pwede nimong kataguan ini. Wa kay pwedeng maandam aron di ka maapil sa silot igsoon kung ikaw nagpakasala. Pero bisag wa kay butang, bisag gabarog na lang ka sa yuta, apan kung naa kay Dios, ikaw iyang tabangan, di ka maapil sa laglag igsoon. Maugdaw kang yuta mahana uban sa tanang anaan ini. Hello. Igsoon. Salamat kayo nga ikaw karon mo desisyon nga mobiya sa kasalanan, sa mga bisyo, kahilayan, pagpamabahe, pagkikilawa sa isig ka babae o isig ka lalaki, paghubog-hubog, pagsimbag Diyos-Diyos, pagpamarang, pagmalikas, pagsultig bakak, o guban pa, ngay mong nabalaan nga dili may unda nga hunonga, kay maabot ang oras ug na igsuon, maningil ang Dios sa atong binuhatan, o ang dadon sa Dios kadtong mga tao nagkinabuhi sumala siyang kabubuton. Igsuon, unsa may buhaton kay kining tanan mahitabo man. Paminaw. Paminaw, igsuon, higala. Tutuki ni. Unsay sunod nga mahitabo igsuon? Og sanglit kining tanan laglagon man nining pagiha. Unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Onsa igsuon? Sanglit nga kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Hello mga kaigsunan kong naminaw. Unsa may angayan natong buhaton karon kay mao man ni ang mahitabo sa kalibutan. Munang gaingon dito sa Hebreanon 12:14, kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Dios. Igsuon ko kung ang standard nato nga okay rag mahubog, okay rag dili, okay rag musimbag mauni, okay rag batig batasan, okay rag hiwig batasan, okay ra nin, okay ra malaguton, okay ra ning ani, walay disiplina sa kagalingon, ay pagtuong malangit kay igsoon basahan Biblia. Ndara unsa may angay ninyong buhaton, kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan, ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Unsa man ang ihalad? Kanang word nga ihalad, ikaw day magbuot, hinalad na biya ka, mo nagingon nga, Lord, I offer my life. Sure ka? Wa ka gadamgo sa imong gikanta? Wa ka gadamgo sa imong gisulti? Lord, I offer my life. Unya nganong ikaw man lagi magbuot? Ikaw magbuot ano sa musimba? Ikaw magbuot pila imong ihatag sa Ginoo? O ikaw man lagi magbuot sa pastor? Ikaw man lagi magbuot diha? Hello, igsoon. Napaba mo diha? Nganong ikaw may magbuot lagi? Lord, I offer my life. Kasabot mo sa word nga offer? Lord, I offer my life to you. Ato mo na wang ihalad. O na mabasa o. Sahon na ito kusab. Nga dara. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan o ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Ihalad. Magkinabuhi kang balaan. Ihalad. Ihatag. I-consecrate. Tugyan. O dili na kamo magbuot. Manang karon na akong gisultig son. Kung mga lagad tag Dios dili kita magbuot. Adto sa atong gilagaran, siya nay magdumalas ng kinabuhi, pero mga lagad tag Dios igsoon, mura makita mo tag iya. Wala tay makitang kausaban, wala tay makitang kabaguhan sa atong pag-alagad sa Dios. Nila pa to. Nothing to change.
mura ra magigwala. Og mo desisyon, pag gusto ra kung say paliton hala desisyon. Nalimot ba ka sigingon sa panultihon 16 no? Ha? Ang tao maghimog mga larawan pa ng Dios maoy magtuman, magbuhat niini. Igsoon bisag mo palit kag unsa kagamay nga butang diha si mong kinabuhi, submit to God. Ask God aron mahimo igsoon ngatong kinabuhi magmauswagon. Ha? Salamat Pastor John Rel, may gabi diha kanimo. Mao kana mga kaigsunan. Ask God. So delikado igsoon sa atong kinabuhi nga walay pagkabalaan o dili hinala ti man ha. Unsay ang ngayang buhaton? Klaro kayo, kinahanglan nga magkinabuhi. Ha, magkinabuhi kamo nga balaan o gihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Ayaw ihalad ni bisan kinsang tao, ihalad sa Dios. 12 igsoon atong tan-awon unsay gisulti. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaog ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Na mga butang mga tunaw murag asitilin, murag welding. Walay butang nga makahatag kanato og proteksyon ining kalibutana kay kaniadto pwede na kay barko. Ha? Na kay barko murag makalihay gi ka atong lunopa. Pero karon bisag unsa pang barkoha, bisag unsa pa nga mga equipment sigsoon, bisan pa siguro makalupad ka, nya ay kog di ka mahutdan og fuel igsoon, nya ay kog ingnan dili matunaw ng eroplano sa kainit. Nya di manggaling matunaw kay layo-layo. Kalahutay dagway og pundo sa kahanginan ug uska bulan. Tugpag yun na. Niasa man pod magkuha og fuel nga nangasunog naman ang kalibutan. Wa na may fuel nga extra. Kauban ni atong babae nga napulo ka dalaga. Ha? Wa man magamping in Mateo igsoon. Ni nahutdan. Mao na mga kaigsunan. Ha? Lamat Pastor John Rel gikan sa Bible study. Nagkugi. Kami diri kugi pod mi pag-ayo. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit. Nganong term mga langit tungod kay adunay tulo ka heavens. Kini ang first heaven, second heaven, third heaven, kanang celestial, peristial o terrestrial. Mga yal-yal. Mana sa igsoon manang gagamit to in Genesis sa sinugdan gibot sa Dios ang mga langit no gagamit og plurals. Daghan lagi kay plurals na good. Okay? Musilaob og maugdaw og ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Walay butang nga niining kalibutana nga dili gyud matunaw. Pati ng imong cellphone, kining atong cellphone tanan mga puthaw nga grabe kabaga, mga tunaw igsoon. Kita padagway igsoon nga mura tagbalani. Nan karon isog kay ta, gahi kay tag-ulo nga mosunod sa Ginoo igsoon. Ha? Unsao man nato ni mga pinangga? Magpabilin batanggahi, unya na bata mo simba og nanay bali, unya na ta mo tawag og pastor kay usahay ra ba? Unya na ta mo palihog kog tawag ni pastor, magpaampo ko kay magbalatay naman. Sa panahon nga may paglawas, saylo-sayloan ras pastor, saylo-sayloan ning simbahana, pero magbalatay na adto si pastor kay magpaampo ta. Nakini po taong pastor kay maluluyon hala ampo pod taon. Ayog pabuta na igsoon. Ha? Ay pabuta na nga mabot. Ay pabuta nga ma-hospital ka, ay pabuta nga oksigenon ka, ay pabuta nga gamay na lang kayo imong gininhawa, usa pa ka mo tawag mo sampid sige. Karon nga nakadungog ka sa mensahe, today is the day of salvation. Karon ang takna oras pagdawat sa grasya sa Dios. Ayaw langanan ni igsoon. Nga nakadungog ka, unsay buhaton ako pastor? Biyae undanga ang tanang kasalanan nga imong nabalaan nga nasi mong kinabiwa ko kabalog unsa na? Daghan ba nagjutay basta kay undangan na surrender dool og pastor patabang og pastor unsa may angay na kumbuhaton gusto kong malangit gusto ko pastor nga mobias kung kasalanan gusto kong muundang sa akong mga bisyo giyahi ka pastor unay mga pastor sa inyong bangay hala dool mo og di niyo magwanta ni gyud way pastor di hala chat mo ni pastor Kim kay anhaon ta mo
Nya pod maguna-una mo nga bisig ilogo niya ko. Pero ba yung mga pastor igsoon ko nga mo bisita gani ka sa ilahang kongregasyon maghuna-huna na nga ilogon. No, nasa una way, maghuna-huna ng ilogon. Uy. Hadlok kag mawad ag offering. Huwag ka namang matakot. Yan naman, negosyo din ng simbahan. Muna klaro, prangka pa kay istorya mga kaigsunan. Kaya mabuhinan ang tao, mabuhinan mang offering. Pero natay challenge to nigsoon, din higit na ito mapamatud-an ba ya kung ang atong tuyo kalag. Tinod na. Polo ka tuig. Wala kuhaay sa ika na polo daw sa simbahan. Why dawaton ang pastor bisag piso da simbahan. Challenge 10 years. Og di ba dagway ta mo surrender og alagad. Di ka tagaag pang gasolina. Wala tanan. 0-0. Padayon pa ka? Ngita gyud trabaho gyud di kagwanta. Kaya atong tuyo dili pangwarta sa simbahan ang atong tuyo kalag. Kining Shine FM non-commercial, non-partisan, non-denominational. Ha? Ang atong tuyo ani kaluwasan sa kalag. Dili pangwarta, dili ni negosyo nako. Og magnegosyo nako kini raigson agi kakapoy. Risgo pa kayo, daghan pang madamay. Manarbaho na lang ko. Hayahay pa. Pero tungod kay love kay tamo, kay di ko ganang ibasulan ko sa Ginoo nga ikaw Pastor Kim, nakabalo man day kas kamaturan nganong wala nimo gisulti. Dako kay ning risgo kay ngano pertimong pakadaghana. Muna igsoon sultian tamo tinod dako kay kog pangatubangon sa Ginoo kung tudloan ta mog binotbot. Kung tudloan ta mog binotbot, dako kay kog pangatubangon. Pila go mo kabok na minaw ron? Pila mo kalibo? Dako kay kog atubangon sa Ginoo. Munang di ko magduha-duha pag sulti igsoon mo dawat kag madili. Pero kini minsay para na punishes mo dawat. Ha? Una atong iklaro itudlo. Nga dinhi way involve ang kwarta nga magwalita aron makakwarta. Nagwalita aron ka maluwas. Kang kwarta mo sunod na. Sunod igsoon. Ako malikon 12, samtang maghulat ka mo sa adlaw sa Dios nga ang langit mo silaob ug maog daw ang tanang butang mga tunaw tungod sa kainit. Okay, sunod. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta din maghari ang tarong. Sa bagong langit ug bagong yuta, wala nay kagubot, wala nay luha, wala nay mga hilak ug wala nay mga problema igsoon. Nya matod pa to sa uban nga kining kalibutan na mao na ko don eh. Sao man mo nang bag-o nga daan man eh. So daan kuning kalibutan na is nagbag-o. Bagong langit, bagong yuta. So igsoon, apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios, God has a promise. Ha? Nga mao ang new heavens og new earth. Bag-o nga kalibutan igsoon. Di ba dagway ni Island pudagway og laing planeta mga pinangga? Di lang ta manguti-kuti anang ilisan ba ni planetang Mars ug Venus ug Uranus ug unsa ba na basta kay nindot na igsoon. Ha? May gabi, Brother Rodel. Thank you for watching. Bagong yuta, diin maghari ang katarong. Sa panahon nga moabot na kini igsoon ang new heaven, new earth, new world. Sa panangan niyo, katarong ang maghari, magsimba, magdaig ta sa Ginoo adlaw o gabi. Munay pinakanindot mga pinangga nga atong maangkon. Munang karon kung naatas kasalanan kalapasan, nagpadayon tas makasalanan, sige nga simba pero sige ra gyapon gabuhat og sala na undangan na naigsoon ko kapoy-kapoy la kag simba. Prangkahan ti ka pagka igsoon. Kung sige kang simba, sige ra po kang napakasala. Wala kay paningkamot, wa ko moingon si Pastor Kim perfecto na, pero naningkamot ko kutob sa nakita nga ko nga dili pwedeng himuon akong paningkamutan nga di gina mahimo. Nga gusto gid sa Dios nga maabtan ta niya nga naa sa pagkabalaan, naa sa pagkaputli, naa sa pagkamataro, naa sa pagkinabuhi nga sama kaniya. Mo ginay importante mga kaigsunan. Ha? Sunod mga kaigsunan, paminawa. Busa mga hinigugma. Samtang nagpaabot kamo niya ng adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Na unsa kanunay nako nga gispecific igsuon atong apason kini nga klase. Busa mga hinigugma, it is addressed to the believers.
magtotoo mga anak sa Dios. Busa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw sa pagbalik sa Dios, paningkamot kamo pag-ayo. The word there, paningkamot. Ingna ang imuhang kaugalingon, maningkamot taoy, maningkamot ko. Munang giipingon niya sa Episo 5:1, paningkamot gayud kamo pag kinabuhi nga sama kaniya. Og ang nag-ingon nga anaa niya ang Dios, unang Juan 2:6, kinahanglang magkinabuhi nga sama kaniya. O karon nalinawan na ta mga kaigsunon sumala sa Biblia ha? Munang kung kuan i-post ibutang niyo sa comment section mga kaigsunan ha. Unsa di ay munang kinahanglang matag Kristohano naatay paningkamutan, dili ta mag-akin-akin, dili lang ta magsikatulog, magsigig Facebook, magsigig tabi, pero walay gi paningkamutan nga ang pulong sa Dios makatunan. Kamo diha sa Alcantara, kamo diha sa Badyan, bulahan mo nga naay nagtudlo ninyo diha, bulahan nga naay radio station. Sakit man ni Pilmero, pero abta nig pila ka bulan, di ba makaingon ka, may radyo di ay kinabag-o ko. Wa ka nabag-o sa puhap, nabag-o ka nga mura ka gikasabaan, pero wa ka kasabi oy. Tingog ray isog ani. Gimahal ka pag-ayo igsoon. Super ang pagmahal, di pa to, super duper gyud ang pagmahal sa Dios nimo pinangga. Pinangga kay ka sa Dios. Pinangga kay ka sa Dios. Og niining mga mensahe igsoon kanunay ko nga gisulti, paningkamot kamo pag-ayo na term ha, pag-ayo nga mahimo kamong putli. Paningkamot wala jud mag-ingon ang Dios nga putlion te ka, wagid mag-ingon Dios ang Dios nga balaanon ta ka. Nag-ingon siya paningkamot nga mahimong putli. Ayaw gyud mo pag-ingon anang mingon ang uban, Dios ra man balaan, kita di ta mabalaan, tao ra guta makasala ra guta oy. Kanang kasulti ana di na himasag Biblia. Di gyud na himasag Biblia nang gasulti ana. Ang gasulti ana igsoon walay kato-kato sa Biblia. Kay gatuo man siya ang Dios ray balaan. Yes, ang Dios balaan. Og unsay gisulti sa Biblia, unang Pedro 1:15 adto sa 16. Ang Dios nagtawag kaninyo balaan, busa pag kinabuhi usab kamo nga balaan, wala siya mag-ingon nga balaanon taniya. Kita maoy maning kamot. Nasabtan ba mga pinanga? Basahan ninyo. O nagduda galing mo mga kaigsunan. Kung may pagduda mo, basahan ninyo. Ibutang diha, aron makitaan sanan, nga kining akong giwagwag nga kamatuoran naa sa Biblia. Kay muhunong ko og wala man galing. Tanawa igsoon. Nya tong pag-alagad si Ginoo, perting pakalutawa. Way klaro. Pwede mo simba, pwede dili, pwede mo hatag, pwede dili. Aun saon naman ani igsoon. Kaming mga pastor mo hibasulan sa Ginoo kung di na mo mawagwag, di na mo mapahibalo ang kamatuoran. Unsay giingon sa Juan 8:32, ang kamatuoran maghatag og kagawasan. So kung di ka maksayod sa kamatuoran, di ka kagawas. Munang giingon diya sa unang Timoteo 3:16 man siguro to igsoon, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Munang mutudlo tas kamatuoran, unsay basihanan nimo pastor? Kanang naa sa Biblia. Dili ng emosyon, dili ng historical books, dili ng kanang encyclopedia. Mugna ra man nagtao, malamon nga mga tao, pero Dios nun baka nang tawhan ang author o writer ana. Ang Biblia may klaro, kay ang mga writers sa nigson ko, mga tao nga matarong. Og ang mga ang author ani klaro, ang Dios. So sa igsoon pag paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong balaan, mahimo yung balaan. Palag kog abre igsoon Colosas 1:21 ang antos 22 sa 23. Ako na ikuan ha. O dara. Paningkamot kamo pag-ayo nga mahimong balaan. Mahimong putli ug dili masaway sa Dios kanang di ta hisawayan og Dios. Atong klarohon mga pinangga nga di kita hisawayan og Dios. Mayon na pasaway man ni mata. Atong paningamutan nga di ta masawayan og Dios. Og may pakigdait kaniya, friend kay ta di ba? May pakigdait. So kung salawayon ka, wa gyud kay pakigdait.
Kisa pa may tao mo duol-duol nimog sa lawayon ka, maldito ka, bugoy ka, hura-hurawan ka, galmugalon ka, way tao mo salig nimo, way tao mo duol nimo. Pero kung buutan ka, repitado ka, grabe igsoon. Paminaw sa 15 mga kaigsoon, last na ni. Okay, last na gyud. Okay, paminawa. Og isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga igsoon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo mahitungod niini, ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kini igsoon, paminaw. Og isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Wow! Grabe, naaksidente ka, hapit ka mamatay pero buhi pa ka. Igsoon, usa ka nga gihatagag kahigayunan sa Dios aron maluwas. Dili biya tanan nakadawat ini. Madaghang na aksidente, daghang na unsa igsoon, daghang na sakit pero wa na sila karon. Bata pa gani. Pero ikaw nga naminaw karon igsoon, unsa may imong hunahuna? Ha? Unsa may imong hunahuna igsoon aning bahina sa kasulatan? Unsa may imong nahuna-hunaan karon mga kaigsunan? Ang pagpailob sa Dios alang nimo. Ang pagpailob sa Dios tungod kanimo. Hapit ka mamatay sa sakit. Hapit ka mamatay sa aksidente. Pero nganong buhi pa ka, may katuyuan ang Dios nimo igsoon. Igsoon, hello. Nakadungog kay ning kagabion. Ha? Hello, igsoon. Hapit ka mamatay, hapit ka madisgrasya. Apan buhi pa ka. May katuyuan ang Dios nganong nahitabo kini simong kinabuhi. Pila na kasakit, pila na kabalatian ang midangat kanimo but still naginhawa pa ka karon. Unsa imong himuon igsoon? Pamalandongi ang iyang gingon. Pamalandongi ang mensahe sa Dios ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Igsoon ayaw gatagi ug luna ang kalibutan nga maghari sa imong kinabuhi. Pulong sa Dios kining imong nadunggan ining kagabion. Ayaw pagmatika, ayaw pagmagahi. Ha? Ayaw pagmatika, ayaw pagmagahi. Kay moabot gyud sa punto ang pagkamalaan. Ako basahon igsoon ang iyang gisulti nga ri nga mensahe sa Dios. Salamat Brother Rodel. Kaniadto layo kamo sa Dios, tinuod na og kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga buhat. Ha? Grabe igsoon, tungod sa dautan ninyong mga binuha una-una. Unsay nitabo igsoon og mga buhat. Apan karon unsa na igsoon? Gipasig uli na kamo sa Dios. Ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak aron makaatubang kamo kaniya nga balaan. Tungod ni Ginoong Hesukristo, pwede kang mabalaan, pwede kang maputli, pwede kang walay sala. Ayaw pagmagahi sa imong kaugalingon. Tanang naminaw karon sa 96.7 na 101.3 kaninyong tanan nga naminaw diha igsoon ko. Ayaw pagmagahi sa imong kaugalingon. Unda nga ang batasan nga perting batia, unda nga ang pagpakasala, unda nga ang tanang bisyo kahilayan. Kay igsoon gitagaan kag kahigayunan sa Dios nga mabuhi aron alagaran siya. Kay dili siya bot nga dunay usa nga mamatay, dili siya bot nga dunay usa nga impierno. Gitagan kag kahigayunan ining kagabion nga makahinulsol, makabasol sa tanan imong kasalanan. Ang sala nga imong naibalaan nga dili maayo, undangan na ka na igsuon ang kasalanan, undangan na, hunungan na. Kung wa pa mo makasal karon, kung naghinusol na kag nagbasol, ayaw una kamo pagbuhat sa minyo hangtod nga kamo makasal.
Unsay gingon sa 23, mahimo kini kun magpadayon kamo nga ligon sa pagtuo nga dili matarog sa paglawom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Ako si Pablo nahimong sulugon ining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tang mga tao. Mao kana ang mensahe sa Dios, igsoon. Padayon batang magmagahi sa tong kaugalingon? Bisyo, kahilayan, pagpamabay, pagpanapaw, di ba nato undangon? Di ba ta magpakasal kung kita nakiglib-in karon? Padayon ba ta makikilawas sa isig kababay, isig kalalaki? Padayon ba ta pagpamanako? Igsoon, magbuhat sa mga kasalanan, magmagahi, maghapon ta sa tong kasing-kasing. Wa ba tay pag-amping sa tong kaugalingon? Buot ang Diyos nga mapuyo sa imong dughan karon. Dili siya buot igsoon nga malaglag ka. Dili siya buot nga may usa nga maimpirno. Dili siya buot nga dunay usa nga maghilak. Dili siya buot nga dunay usa nga magsinggit. Ginoo, Ginoo, tabangi in taon ako. Init kaayo dinhi. Wala nay oras na naigsuon nga pwede kang ipahigawas. Karon nga niya pakas kalibutan, karon nga naminaw ka nga naa ka si imong panimala. Yes, yes, ikaw na igsoon nga iyang gisultian. Ikaw ni nga naminaw. Ikaw gyud ni igsoon ang gitumong sa Ginoo karon. Ikaw gyud ni ang iyang gipadungog. Gusto siyang mobiya ikaw sa kasalanan. Gusto siya nga muluhod ka kaniya. Gusto siya nga muundang ka sa tanang mga bisyo nga naa nimo karon. Ayaw pagpaabot nga ma-hospital ka, maaksidente ka, magbalatay ka, usa ka mo tawag og Ginoo. Karon ang adlaw, karon ang gabi nga gihatag sa Dios. Nga diin mahigawas ka sa tanang klaseng kasalanan. Alagari ang Dios kay iya kan dawaton o kalimtan niya ang imong tanang kasalanan. Ikaw ning iyang gipadungog, ikaw gyud ning iyang gipasabot. Ayaw pag-ingon para gyud to nila. Para gyud ni nako di ay Dios. Ingna Dios ani ako magpaubos akong kaugalingon. Handa ako mo yukbo kanimo, ano ako mo luhod kanimo. Dawata lang ko diha, yes, dawaton ka sa Dios. Kay walay balibaran ang Dios. Tanang mga katawhan nga maghinulsol, magbasol, modawat kaniya. Dili ginya isalikway hinon iyang pagagakson. Iyang gakson higsoon. Iyang ipabati ang iyang gugma, iyang ipabati ang tinuod niyang pagmahal diha kanimo. Walay balibaran ng Dios sa mga taong matinuhoon kaniya, sa mga taong mahigugmaon kaniya, sa mga taong anda mo biya sa kasalanan ug kalapasan. Dili mo balibad ang Dios kanimo igsoon. Wa kay mahimo sa imong kaugalingon pagluwas. Sulay ra gud igsoon. Lingkod. Aswata ang imong kaugalingon og makahimo baka. Walay taong makaaswat siyang kaugalingon. You need somebody. You need God. We need God para magpaygawa sa kasalanan. Mangayo kag pasaylo kaniya. Ang gingon sa Biblia, isugid kay siya mo pasaylo, kay siya mo hinlo sa atong mga kalapasan, sa atong mga nahimo nga dili mayo. May oras pa igsoon nga motuog mo dawat ka kay buhi pa ka. Ug mabot ang kamatayon sa usa ka tawo, dili ni kini mahitabo nga magpwede pang makinolsol. Kamo igsoon, kung naa mo sa fornication, pagpakasal na yung taon mo. Una ka sa bisyo, pagsimbag Dios, palihog igsoon, hunungan na. Di man na madali, pero paning kamote. Mga bating kinaya, bating batas, masok anon, dili mapailob, dili mga magtiayon nga na magkabingkil-bingkil, mga magtiayon nga walay mayong relasyon, gamay lay ligas, dayog siningkahay, huno nga onda nga. Pangayik pasaylo, doula na imong asawa igsoon, doula na imong bana, pangayik pasaylo. Doula na imong silingan diya karon, kay basing nag-away mo na, nagbingkil mo, pero sige na mong gasimba. Walay kapuslanan pag sige ni mong simba, pero puno kas kalagot, puno kas kaibos, puno ka sa kapungot sa imong isikataw.
Igsoon walay kapuslanan. Kung ang atong pagkabalaan dara sa gawas, pati sa sulod. Kay gipangandoy sa Dios ang limpyo ug putli ang kasing-kasing. Efesos 5:27 igsoon, walay apan, walay bulin, walay kunot, walay mansa. O kana mga kaigsunan ko, mahimo gyud ang pagkabalaan. Basahan ninyo ang last nga message. Pwede kang mahimong balaan. Mahimo kini kung magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo nga dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Nakadawat ka sa ebanghelyo kaniadto. Nakadawat ka sa ebanghelyo kaniadto. Ug karon hangtod karon naa sa atong mga dugan. Igsoon ko nga nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kagabion. Kung ikaw karon nga naminaw, ikaw karon nga gasunod, gusto kang maluwas. Dapat mo tuog mo dawat ka. Dapat mo tuog mo dawat ka ni Ginoong Jesucristo. Ini gabion dapat mo tuog mo dawat ka ni Kristo kun dili pa kaluwas. Kung saan pastor nga maluwas ko, o ka ni Ginoong Jesucristo. Pangayog pasaylo sa tanan nga kasalaanan, sa tanan nga kalapasan, hunungan na igsoon. Og mo dawat ka kaniya isip personal nga manluluwas. Mao kana mga kaigsunan ko, walay kapasulanan ang pagsigi nato og sangpit og Ginoo. Kunya dili data anak sa Ginoo, sa iyang gingon Mateo 7:21 no? Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan nga tuwa sa langit. Mao kana mga kaigsunan ko ining kagabion. Katong wala kasabay kagay na pagsugod nato. I-replay ninyo ni igsoon pagkatapos. Almost mga 2 hours ni kapit ang atong live kay gasugod man kog alas 8 hapit naman alas 10. Igsoon unsay buhaton mutuog mo dawat ka ni Ginoong Jesucristo. Nagtuktok siya diha sa imong kasing-kasing. Ano sa ba nato dawaton? Ano sa ba nato dawaton? Karon nato dawaton si Ginoong Hesukristo. Today is the day of salvation. Karon nato siya dawaton igsoon. Ayaw ninog sayangi igsoon kining kagabion nga makadawat ka ni Ginoong Hesukristo. Kamo nga naminaw sa radio set sa 96.7, naminaw sa 101.3. Kamong naglantaw sa Facebook, atong paningkamutan ang pagkinabuhi nga balaan, pagkinabuhi nga putli, pagkinabuhi nga matarong, pagkinabuhi nga sama ni Kristo. Kay kung walay pagkabalaan, igsoon ko, walay makakita og Dios. Manang ayaw pagpaabot nga makuan na kag tiil, makuan kag kamot, ma-hospital na ka, mabalian na ka, gamay na lang ang gininhawa, usa pa ka mo sangpit og Dios. Karon ang oras ug takna nga atong dawaton ang kaluwasan. Matod sa Korinto igsoon. Matod sa Revelation nagtuktok. May pagtuktok gustong mosulod diha sa imong dughan. Pasudla si Jesus alang sa mga wala pa mahimong anak sa Dios, pwede ka mabay ini nga mga pag-ampo. So this is the prayer of acceptance. Giyahan ko ikaw, kung ikaw naminaw nakakaroon sa inyong panimalay, naghigda naman ka. Pero imong nabati igsoon nga mitulo ang imong luha tungod kinasayod ka nga may kasalanan ka, may kalagot ka sa imong asawa, sa imong bana, sa imong silingan, pero nagsimbar ka, nagpadayon ra ka igsoon, ayaw pagmagahi sa imong kagalingon. Kay sultian ko ikaw sa tinuod, walay taong isog nga dili mo hilak sa impierno.
Besag unsa nimo kaisog dinhis kalibutan mo tiyabaw gyud ka sa impierno. Kay kanang impierno dapit nga walay ka pahulayan bisan usa ka segundo. Ayaw pagahia ang imong kaugalingon mga pinangga. Ayaw pagahia. Karuna igsoon. Ato ning gigastuag panahon sa lapi nga makig-atubang ko ninyo dire sa live igsoon. Para lamang ang mensahe mo dangat sa imong kinabuhi. Matarong mausab ka, pinaagin sa mensahe sa Dios. Dili ako ang mailado, dili ako ang masikat, kundi si Kristo nga naasa kong kasing-kasing, naasa kong kinabuhi, nga maghatod kanimo sa tinod nga mensahe nga ang imong kinabuhi ison matarong mausab. Kay walay kapuslanan pagsigi nimong amen, okay. Pero ang imong batasan og kinaya, walay kausaban, walay kapuslanan ang kinabuhi. Ang tinuod nga transformation sa atong kinabuhi mo'y gipangandoy sa Dios. May gabi kaninyong tanan, Pops Dilon, Mingkito Garces, Sister Rose, thank you. Kaninyo nga tanan nga naglantaw karon, mga kaigsunan nato, sa mga nagsabay pa kanato ining orasaha, og sa uban pa pod nga naglantaw nato sa naminaw nato sa frequency. Ubay-ubay kita karon mga kaigsunan nga mga naminaw. Duha ka istasyonan ang naka-hook up nining orasaha mga kaigsunan plus pa sa live. Muna makaigsunan, ako mosulti kaninyo before ta mag-guide para sa prayer of acceptance. Thank you sa inyong kanunay nga pag-support sa ministry sa Diyos. This is not my ministry. This is the ministry of God. When we talk about the ministry, it's about Jesus. This is not my ministry but the ministry of God nga iyang gi-entrust sa akong kinabuhi ug ako ning ampingan. Og ikaw, pwede sab ka nga mahimo nga giniyahan, tinudluan sa Dios ug magamit ka sa iyang ministry. Thank you kaninyo igsoon. Daghang nangandoy dinhi igsoon kamaturan, daghang kay nangandoy nga makadungog sa mensahe sa Dios, pero sad to say ang ato nga gamit karon pa sa technician wapata kasayod og pilay balayron ato igsoon. Pero nagsayod ko nga ang Dios may himuon, may buhaton karon unya sa masunod nga adlaw. Bulahan mo diya sa Cebu, bulahan mo diya sa Cebu. Bulahan mo sa live nakadungog, pero daghang mga tao dinhi sa akong nga palibot wa sila kadungog karon sa akong gipanulti. Pila ka barangay ni nakapalibot na ko igsoon. Tungod kay wala tay transmitter karon nga gigamit, wala tay transmitter, live, purely live. Katong nang labay nga mga panahon nga nag-live ko sa FB, na atoy transmitter pila ka buok igsoon, pati sa Kansumandig wala. Duha ka istasyonan nato karon, tulo ka istasyonan nato karon, tulo ka mga radio station nato karon dinhi sa Negros, La Libertad ug Gihulngan, Palong, puros guba ang transmitter. Mo na igsoon ko ang kato mga extra na nga mga transmitter, tungod kay nakatransact naman ko, di naman pwede na kong balion ang ako ang gipanulti. Ako tong paabot sa Cebu, mo nang nanagsiburon mga kaigsunan. Atol pod pag transact nga diin, diha unta to extra pa to, di na extra karon. Kailangan man igsoon. So I am willing. Ako na lang gigambol igsoon. Mas gipili na ako nga panindigan ang akong giistorya. Mo na naka-thrift off ang tulok istasyonan karon dire para atong ihatag ang atong pagpamulong nga may lig-on gyung baruganan. Munang salamat sa Dios. Ang akong gipangandoy, prayers. Your prayers is very, very important, igsoon. I'm not asking your wallet. I'm not asking your money. I'm asking your prayers. Because prayer is the most important than your money. Mao ka na igsoon. Money, mawala na. But your prayers, di man ini. Kung prayers gani mura na og mangga, sa dihang imo nang gitanom, sa dihang natanom mitubo og bagsige na nagpamunga. Mo nang uban kung mangayo ka og kalamunggay tagaan na ka og kanang itanom. Akong gipangayo ninyo is prayers kay ngano man nasayod ko pag naana ang prayer sigsoon ko magsige na. Pero warta imong pangayoon
usa ka duha ka tulo mao na diha ra kutob. Mao ka na ag kamatuoran mga kaigsunan. Asang tinod nga kalipay nimo pastor? Naa sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Pwede malipay ko tagaan kog milyon, tagaan kog bilyon, tagaan kog trilyon. Pwede malipay ko but temporary. But kung si Jesus naa sa kong kinabuhi forever. Forever igsoon ko. Pwede kong malipay sa kwarta pero temporary. Pero si Jesus kung magpuyo sa akong dughan forever na igsoon. Munang ayaw gitaon mo patintala ng kwarta mga pinangga ha. Kay daghang simbahan nga wa pay kwarta malinawon pagdating sa kwarta perte ng gubuta. Perte ng gubuta pagdating na nay kwarta. Muna nagpasalamat ko na train ko daan igsoon. Nga kaniadto sa trabaho ko milyon ang kwarta nga diya sa kong kamot. Salamat sa Ginoo even na single piso na manage kini pag-ayo. Pagdating na sa church, dinhi na pagdumala igsoon nahampingan pag-ayo. Ang mao nga salapi. Ngagunsay tuyo anang salapi mapunta dili i-divert. Mo nay mga pag-amping na to. So may gabi ni Flores Lawrence sa paglantaw. Salamat sa Dios. Mo kana makaigsoon ko ang tumog katuyuan ini nga mga sibianan. Ay hatod dia kaninyo ang mensahe nga maghatag sa tinuod nga katagbawan. Salamat Sister Girly. Salamat kayo. Murag maalon alas 11han man ko. Unsay time dia karon sa Saudi o sa Malaysia? O pila pa ni ka countries ang mga naglantaw nato karon? Unsay time dia sa Saudi? Asa mo mura man siguro tibok Saudi no? Murag 5 hours siguro ang kuan diferensya. Og alas 10 ron basig alas 6 na gud alas 7 ba sa gabi. So salamat igsoon. Kamo nga naa sa inyong panimalay karon nga may kalagot, may kahiubos. Kung ba na si mga asawa, duulang imong asawa gaksa love. Pasaylo ako, nakasingka ko nimo gahapon. Oy, wala bay bana or asawa or anak sa pagpangayag pasaylo ha? Salamat sa tong ison ni Chanel Tano Absin. Ako ning parinte kay Absin gigay akong mama. Salamat sa tong ison. Og ni Girly is 5 dool gid sa kong giingong kagani ang alas 5 no? 5 6 7 8 9 lagi 5 hours 5 hours 5 hours ang diferensya igsoon. Mana mga pinangga kung nagpadayon ta pag-alagad sa Ginoo nagbaton ta kaligot-got di ta mo pasaylo dali unsa gingon sa Biblia dili pasalupan og adlaw pila naman nakabulan dali dayon mangitag paagi og kini mangitag paagi makakwarta para makabayad sa utang ni hinuon kining kapasayloan nagmamatay kuno ka nga na kay sala anay kakuyaw igsuon trabaho kaning kamot gyud. Una mga kaigsoon, salamat Sister Rose, dire Pastor same lang. O da sa Malaysia kay ko naman nino. Di ba ang Malaysia is balik na po ta ni study sa Kuan World. Kining Asia mangyapon na no. Silingan ra mo kining Malaysia og Pilipinas, mura man nig nara atong unahan, madala ra man nig tudlo. Dool ra kayo. Salamat ni DJ Sherelle nga maoy nag-receive sa online live di mo Pastor Kim diri sa Shine FM 101.3. So magkuan ka Pastor John Rel, pag mag-live ka pag sugod gyud mong live paki-share diretso sa ato ang kuan mga ato ang mga GC para ma-aware na paki-PM na lang pod, paki-kuan na lang ni DJ Sherelle ni DJ Lara. Pakuntakanay sila ha para pagkuntakanay sila para ma-connect dire, ma-receive ang live. Okay na mapoy ka Pastor Gideon nga ipang-receive nga live igsoon ko. So ingon ana nga to ang connectivity, ang ato ang synchronize nga trabaho igsoon.
Munang ang time na ko basta mag-live ko dito ko moingon nga anang oras sahara ko kutob. Nagay panahon maabot ko alas 12. Labi ning uban ron nga hapon ba sila ha. Sa tuadre pitinan tudo ka sila mao pay pagpanihapon. So salamat kay mga kaigsunan. Okay, Brother John Mark nga until now nga naglantaw. Nya diha pod no sa kuan balok 90 kuan 95.3 malimot naman ko ning kadaghang frequency so mahurot man nagway ning frequency dagway nato gamit mga binangga. Munang continue ta og pray mga kaigsunan alang sa pagpabarog sa mga nagkadaya nga sibianan. Samtang may panahon pa pwede pa ta maka-broadcast dan ato na ning himuon. Okay, ato na ning himuon igsoon. Nagwatch me nimo diri sa Dumaguete Pastor. Salamat ha. O ang imong husband absent day ni ha. Ang ako ani gyud ning parente. Kini mga absent na gyud ni sa La Libertad. Purely gyud kong absent ang ako nga middle name. Lahi lag spelling pero ang original ana is I pero ang ako ana sa kong birth. Nasa kong lisensya igyod sa umang nama sa kong birth pero ang kamaturan ay gid na. Kulang na lagte ng ako para wala ka eskwela. Kulang lagte para absent. Salamat igsoon. Kaninyong tanan napaabot patas ng mga igsunan nga napa ubay-ubay na itong mga viewers. Nga napa intaw nagpaspas pang uban marag mag-replay na lang gid mo ani igsoon. Taas-taas ni mga almost alas 8, alas 9, alas 10. 2 ka oras. Kumusta my brother Ray diha karon sa Lambog tulog na brother Ray? So more nga radio station pa ang ipabarog asa dagway sunod igsoon. Asa dagway ta sunod nga mobarog ang sibianan. Unya dili ako ang mo-manage sa ni Igor ako mugiya igsoon mga pastors. Mga pastors sa mo manage sa ni igsoon. Unya sa ato nga pagtukod og radio station ayaw mo pag-una-una ha nga kontrolon mo ni Pastor Kim no wala ko'y labot sa church management ninyo. Kamoy bahala o kinsa inyong pastor goon mo diha. Walay kalabutan ang radio diha sa church management ninyo. I do respect ugon sa inyong pamaagi but my job, my duties igo lang nga pag-promote ni Jesus using the radio. So mutudlo ko mugiya ko radio. Dili kabahin sa unsala pa ng control. Wala ko'y labot na sa inyo nga pamagi oy. Ako radio ra, it's talk about radio. I-promote si Jesus. Kana si Jesus mao ra gi makwada wala ko'y labot sa inyo pamagi unsa man ka. Pero ang mabutangan po nato, mabutangan po nato radio diha. Kana ra pong klaro. Na si Jesus may gi-promote din ilang grupo. Ako pong pili-pilion oy. Pili-pilion po nako ng dili relihiyoso niya wala magtamod hinoon sa mensahe sa Dios. Ako pong pili-pilion. Ato po nang ikuan igsoon no. So tabanganay lang ta, bahin-bahin lang igsoon. Kung kaya na ako may extra transmitter ko, may problema na. O sa studio ikaw lang mo put up diha guban tabanganay ra igsoon no. Okay, dili man iko agod, di man po na imuha sa Dios ni. So nga to tabanganay lang ta igsoon. Gitawag na to natong mga pastor bisag asa ta nga doctrine asa ta nga nabutang nga grupo dili maguna mo hirason nga dili ta magkayosa usahay man gud namang goy prinsipyo nato nga magpaturato gyud ta ni natong gibate nya mahadlok tang makuwaag membro oy igsoon oy ay taon mo ana igsoon kay kung tinuod yung ligon bisag labnuton pa na bisag ipaguyod pa na og reader paguyod pa nag truck kung diha nagibutang sa diha gyud na. Lamat sa itong kinabuhidan sa itong station manager Pastor John Rel Tudlas na nahimutang diha sa may Pulo Alcantara uban ni DJ Sherelle na nahimo nga kaabag ni kuano sab ni Ma'am Normie Tudlas no. Kuna igsoon ko munay klaro nga tong pagtudlo di kini usahay ra ba kining tawo mahadlok kini bitang word nga jealous. Selos ako igsoon, wala na akong kinabuhi. Diyan ako mapamatud-an nga gwapo. Nga di gyud ka ilisan sa imong asawa. Di gina makuan pero muna giingon.
Kana bitong tao nga magsilos. Joke ra niya. Kanang tao bitaw nga magsilos igsoon. Murag alanganin na siya. Murag alanganin na igsoon. Murag alanganin na siya. Lisod kay ko. Ayaw gyud kay. Lisod kay ko mailisan unya ko ba. May nang ayaw yung magsuroy-suroy. Challenge kay na igsoon. Basta pag napay, may naw ha. Bisag napay simbahan diya nga pulo ka buok gatapad galinya gud mo. Tagsara ka do paanggap. Ay di ko mabala ka na. Diha gyud mapamatud an igsoon ko. Asa giding musulod ding tao. Kapare ko mga tindahan mo na yun mura may nakapait igsoon mga pastors mga Kristohanon. Paminaw ha. Kabantay mo na naninda, ari ko mo example sa mga nanindag mga protas. Kanang gipaninda da ibutang na to 20 ka mga stall may tawagan 20 ka mga stall galinya, puro gina mga protas, maura gina silang baligya, may pa sila kay nagkasabot. Og naay customer nga moduol niya, mobalhin niya, di masuko. Pero pastor igsoon ko pagkasiawa. Pag ning simba gani dire, o nya nimbalhin na po sa pikas, masuko nga na may kuha na ko membro. May pahili mga Kristohanong na maligyag isda, na maligya og utanon, na maligyag mga protas, kay og ning tan-aw ning hikap sa iyang ang uban tilawan pag yon. Ya wala mo palit dili masuko. Pero pastor ning simba dire, pagka sunod semana ni simba sa laing simbahan, masuko. Ano simba makaimo mo ka ko membro. May pa may dili Kristohano nato ani kay makasabot pa ta. O di ba? Ako igsoon wag ko'y problema na. Kani akong kongresyon mo balhin dito? Ay, problema ako plitihan pa ta ka. Muna'y klaro mga kaigsunan. Di kay pertitang pagkasilusan ng dako. Ano man alanganin kasi Montecheng? Hadlok kag mabira. Ako igsoon diha na ko'y challenge. Kining akong gitudlo, di rin ako mapamatud-an ug unsa ni kalig-on nga nadasok siyang kasing-kasing kung naa ko'y kompetensya. Kay timan ni igsoon ko, pag wa kay kompetensya dili ma-challenge ka. Di ba? Kapag naa kay gitawag og mga tournament or unsa ba na kanang lumbagdagan. Dili na ta may balan kusog ba kang mudagan kung naa kay kakompetensya. Pero ikaw ra usa mudagan, ay ikaw ra gi kusog. Ni bita manin siya, gwapo kay ko nga tao. Pag way tapad. Diha na to mahibalan kung tinuod ba kang gwapo, kung tapdan po ka gwapo. Muna igsoon ko diha maklaro ang imong kalikon sa imong pagtudlo, pagiya nila kung matapdan po ka. Muna dili rin magkaway-away, dili rin magsilos-silos. Ay kadlo ka kwaon ka, oy madahan hikti nagmayo. Ako di ko madlo kini ako mga kaigsunan dire, mga kaigsunan ko nga mga pastors. Ay ako panang ingnon hala si panimba mo dito o walay simba diri sto hala panimba mo dito para sa mo makakat-on. Inigbalik na ko niya kumusta man. Tudlo isab ko ninyo basig naa moy mga mensahe nga nakat-unan niyo nga gwapo sab kayo. Nya saman, plano mo mobalhin? Yeah, dire ra gid mi pastor. Kamugod. The more ni mo nang gunitan, the more nang mulayas. Dan si Kuan si brother Kuan sani? Brother Jeter Argao, asam ning Argao. Marag naman to ko listener niya sa Argao si isa gotogod si Ramas. Mana tag Argao igsoon way problema na bisig asa dire. Maning Argao layo dagoy na. Ana ta igsoon tukod na diha para ni siya sa kaluwasan sa katawhan. Dili na ta mag-inon unsa-unsa. Ug unsay relihiyon nimo daw ako'y labot ana. Pero dapat kanang relihiyon na igsoon nagtudlo sa saktong kaluwasan, wala maguyon-uyon sa kalibutan. Di kay ug asa tong fiesta, asa tong disco, unsay kahilayan o unsay mga activities kalibutan. Hala tuwa pod. Kusog po kay mo higop ug dugo. Ug uban pa mga kaigsoon mo inom-inom og ginagmay, inom-inom dinagko. Kawalay kausaban. Kamo na mga kaigsunan, salamat kay sa tong igsuon ha. Okay, so napailain maayong gabi pastor, ako tong wife ni Chanel Absin. Himalalod amo pastor, den na ami dumagitin nagpuyo, God bless. Himalalod parentig yun. So kisa may Absin ani ikaw or ang imong husband. Pero amurag mao gidagway ni. Salamat kayo.
Okay, so luyo sa Alcantara o ronda pastor dapit ang Argao. Silingan ra na sa ronda pastor, bukid lang ang ulang pero na ay shortcut sa ronda agion padong Argao. Sweeto kay ma. Kuyo gani nata ninyo. Maganan makigtuko dito kay dito nga area pod. Dito nga area pod kun dili makayang abuton adto dito. Pero ining La Libertad og gihulngan igsuon ko na may buntod gani ulang. Basig saong gid ako di gid makuha na subos. Di gibutangan sa La Libertad, di bisag asa ka nga mo na gingon og mulihay ka gihulngan to apoy La Libertad. Di bisag asa ka padulong, mo na ingon igsoon, bayat na gyud ka kaayo og maimpierno pa ka nga ang pulong sa Ginoo bisag asa lubaga na Munay mga kaigsunan ko nga tanang gasunod og naminaw. Atong paningkamutan pulong sa Ginoo mo kalat. Muna ako musultidan ha, panagana kay anticipate na lang ba? Ay mo kadlok ha nga pang-agawon mo, pangbalhinon o ipang brainwash. Sana panghugasan ang utok. Panghugasan. Dili na wala ko'y kalabutan na naigsoon. I don't care about that. I care sa radio ministry to promote Jesus sa inyo mga kinabuhi. Basig ang gikadlukan magod the number one reason dinhi sa Negros Lintaway labot ang Cebu. Kapag mobalhin gani ang mimro, makabig gani basig ang kwarta. Mobalhin ang mga offering, mga tithes na mo na gikadlukan. Wa na mahadlok nga malangit, nahadlok na nga ang bulsa. Mobalhin og destinasyon. Muna mga kaigsunan tukod tag Argao. Okay, mara di man gid kaabot og Argao no. So di man kaabot na sa Alcantara. Sige tukod tag Argao. Tabangan na ito igsuon ko. Si Brad Jeter may mag-manager dito. Kanya sa mga dapit igsuon nga kuan kining mga wala ko mag-promote aniha but isip lang nga mga kamauta nga mo sa akong trabaho kaniadto. Nga wala dapat igsuon ko nga walay kuryente di na problema kanatay amigo kayo suod kayo nga katigo mo install og solar no, so wala na tay problema igsuon kay sa ko nga team diri igsuon waning manindot kini pertindaghan natang nahibalan kay sa ako nga team diri mga pinangga sa akong team unang makatukod gitag simbahan estasyonan kamirang team nga no na ako'y driver og hibi kanang mga dagkong dump truck na ako'y welder na ako'y climber, na ako'y gabasiro, na ako'y panday mason, kahoy og siminto, sa pamaning naa ini igsuon. Halos makumtukod og building naa kay mga dagkong building ning gipangtukod ani mga professional ni nga mga panday, professional nga driver. Naani ako mga kauban. Unang magtukod gyud og simbahan, magtukod og kuan, way problema kay ako'y gabasiro. Nga mga kauban. Di po ko'y electrician. Sa pamaylain ani. Amarag wala ko'y plumber. Wala ko na ya. Halos po ni sila mga pastors. Ako mga kauban, mga kaigsunan ko. Wala mga pinangga kung naa ka sa Ginoo, tagaan ka sa mga butang. Ngay mong gipangandoy nga nagtuo kan dili na maabot. Sa oras nagtak na mga kaigsunan nga manamilit na ta kay ugma may eskwela pa mo. Pastor John Rel, may eskwela pa pud ni. Eskwela pa ta mga kaigsunan. Ako di mo kumiskwela pero maghatod po kong estudyante. So katong mga kaigsunan tong naminaw diha karon. Katong wala pa kadawat sa kalawasan na maghimo ko prayer of acceptance. Musunod kay ini nga pag-ampo din dawaton ka sa Dios. Okay? So kamo da igsuon, klaruha kung nahimo na ba kang anak og Dios ha? Klaro-klaro ha gyud kay basig sige kang amin sa tong live. Sakto ha gyud igua gyud pastor. Amin gyud pastor. Kanya mangutana ko nimo, kung mamatay ka ugma, sakita pud ana pastor. Ayaw ra pud na. Para siguro kung mamatay ta ugma, makapaniguro ba ka nga malangit ka? Mo ana pud ang imong tubag
Di pa kapaniguro, pastor, kay buhi pa man. Ano mangutana po kuno ko, kanus aman po ang patay makapaniguro. Di pastor, di pa po ko kasiguro, pastor, kay ngano man, makasala pa man po ko on, mangutana na po ko nimo, kanus aman kadili makasala, makasiguro nga di na makasala. Bisig asa ka lusot igsoon, giatangan ra gyud ka. Mabitang napakamatay si Ginoong Hesukristo igsoon. Kaya wa kay mahimo pagluwas imong kagalingon. Ang imong buhaton para matarungon ka, mutuo ka kaniya. Roma 5:1. Mo ka na igsoon. Dati Pastor Rinelo, umaabot mo na yung pastor. Naanig dumagiti mga kaigsunan, ulahi sa gamay. Sige lang mo ulahi. Sa in English pa to. Sa to late late better than never. Yan mo ko tigong pronounce noon. Masig mahimo na yung pait hinoon Muna makigsasalamat kayo, balakag late basta kay naagyod. Nagkadaghan man tong viewers ninyong gisuon. Enjoy tayo mo to ganiha, karon hapit ako mahuman o sa pamamindaghan. Hayam day mo gahina. Nagsusuri sa oras alas 9, alas 10:26. Pwede rin igsoon, palitag di ko ka live, Brother Ray. Pwede rin i-replay ni mo nga live. Di man ilang ning date ani. Pwede rin i-replay ang live. Palitag dili ko kakuan, dili ko ka sana ni ay. Dili ko ka live, labi na kuya toon. Labi na sa sunod bulan man siguro ko daghang kong kaslon igsoon, sunod ning kasal. May kasal Ginoo ni. Pwede naghanang naghigugma ay. Sige na lamang igsoon. Ato lang agwan tahon ni. May gabi ni Lian Abuda Garces Calamba. Kining Calamba kuan ba ni lugar ba ni sa amo? Napoy Calamba Laguna, napoy Calamba Gihulngan. Naulahit taon ko pastor. Sige na lamang. Mama koy gramong Brother Renel nga naula-ulahi pug jutay. Sige na lamang. Karon kay naulahi mo kinahanglan kamog. Dara Kapti ka Brother Rodel, naglantaw ras Brother Rodel no. Lahi gid ning laptop kuan igsoon kay dili mo yung watching. Di ko kabalo kisay mga naglantaw ra ba magtuon ako inyo na kong gibiyaan. Di ba magtuon na jud si Pastor Kim nga gibiyaan naman nagay kuan kinawala man. Lahi man tong sa cellphone gon imong i-monitor kay kining kuan. Kining asa lang gani mo tatak dito nga watching. Mamo gani akong gigamit nga live mga kaigsunan dili magud cellphone. Niya daghang natingala ini nga laptop ra man pero tin-aw kay kamera. Mao pud lagi peti man kuno pagkamahala po ning laptop mga kaigsunan pero guba na nit akong picturean hani akong i-post sa tong group chat mari akong gigamit. Ding ang inyong mga comment dili nako makita ang kung naglantaw baka o wala. Wala na mga pinga. Tanawan nyo sa inyong group chat niya sa tong GC. Sa tong GC igsoon sa Shine FM Facebook viewers. Tanaway ko man na tog live. So may gabi usab. Kining taga Negros ko pastor, salamat kay na ako'y kasin nga pirming mag-mention si Pops Gilon na Mikito Garces. O kasi kailan mo ni Pastor Garces, Albert Garces, taga kuan, natanawan ni daghan atong viewers sinoon. Kining naa sa Gihob, pastor na siya buutan kay nga pastor. I salute him. But ang buutan kay nga pastor. Kaila kay kuan kay namo na ni Pastor Gideon, soon kay namo ng Pastor Gideon. So, kuan kay na Garces ang apelyido. Narciso Garces man siguro to. So basi kaila mo ani Brother Kuan Mingkito, Pastor Albert Garces. So puli-puli mamig live ani igsoon. So nagi panahon nga magkadungan aka mo na lay bahala ha.
Unya wala ni gitawag og palabuanay mi diri sa mga ga-live kami tulo ni Pastor Gideon, Pastor John Rel, kami may kasagara mag-live. So di igsoon pagpuli-puli ra mo, wala ni gitawag og kupitin sanay, walay silusanay og dito mumulantaw diri mulantaw pag gusto na mo asa mo mulantaw. Kami enjoy ra mi sa mong pag-live. Kanabe usahay igsuon ko nga dapat kana akong customer ayaw nang hilabte. Kana akong kami enjoy ka sama mi sa managson ni Pastor Gideon, Pastor John Rel nga love kay namo kamo mo nagingon sama sa tindahan di mi kabuot og asa mo palit, dili mi mag-away og asa mo palit, diri gyud na ako anang customer nganong imong giilog mura na puno ni og karibal sa gugma manangog dito mo makauna hala sige padag asa mo muta na okay kayo okay kauban rago ta usar go nang inyong gilantaw yang Dios akong Dios among Dios pariharo na siya mo na nindot igsoon dapat si Rogelyn watching from Cebu taga Cebu ra nin siya. Si Lian is amang hinaot ko magkita mi ninyo Pastor daghang kayong Garces diha Pastor. Yes, at taga-asa ganito ka Sister Lian. Lian saan pagbasa, Lian or Lian Region? Muna salamat kayo. So lantaw mo. Pili-pili lang na panahon si Pastor Gideon maka-live. Ya ko gani gaming ano po kung Pastor Gideon gusto mo kung magabisita dito sa Malabuyok. Kay tuwa po Shine FM sa Malabuyok. Kisay sunod magpa-install og radio station sa inyong lugar, sa inyong simbahan o asaman mo. Ato nang tabangan mga pinangga. Kaya that's my mission in life. Kay ang usabe kasi nga mandato igsoon ko is 20 radio station as of now. Murag kuan pa ni. Kwenta-kwentahon tabi. Kwenta-kwenta pa ko igsoon basig makaabil ka sa 20. Duha sa Iloilo. Dito dili to Iloilo nato adto sa dito sa Katiklan madapitan nalimot ako sa basta kay duha dito. Dito sa mga Ilonggo og mga unsay mga kuan Ayungon, Cebu, Tulo, Unom. Plus Batang 7, Kansumandig 8, 7 Siyam. Tanhay, mga 11 igsoon. Mga 11 siguro ni or pulo ba? Nalimot ako hinoon. Bago ra gani kong gayhap. Okay, so dili mi kaila person, Pastor, pero ang among mga kaliwat taga Himalalod kay akong papa taga Himalalod. So hopefully magkita-kita ta ninyo mga kaigsunan ha. Kita-kita ta ninyo. So maabot nga panahon. Akong lauman nga magkita ta ninyo mga kaigsunan. Pero mas kundi magkita mga pinangga diri sa kalibutan, manghinaot ko nga magkita taon ta ninyo og langit. So pili-pili na mo igsoon sa mga live ngayong pagkatanawon. Ayaw lang akong i-advise nyo, ayaw mo siglantaw sa mga live or mga messages na kinibitang murag muhatod na ni padulong sa kalibog. Kamo na lang bahala anak, kamo na kay nila pa to may kaalam naman ta pag ila sa espiritu nga tama o espiritu nga mali. Okay, si Lian na siya pangutana unsay title sa imong background nga song. Ang title ani kay Tinuod nga Kalipay. Okay, so mga kaigsunan, di man nagoy ta patulugon ani. O Diyos, ani ako napaubos. Buot po nga ikaw umupuyo sa kong duhang. Pagkamaw ka sa akin, di ko sa bayan. Okay, so magpulupabot na po tayo niya sa sunod nga mga kuan. So ibustra Pastor John Rel ang imong link ko niya sa live para makita usab sa ato mga kaigsunan. So namurag na add-on mantika sa Shine FM Facebook Facebook viewers. Okay, murag na add-on tika da Pastor John Rel. So ang imong nga live pakibutang lang pod
para makakita sa mga kaigsunan, okay? So pakibutang lang sa atong link, ako nang gibutang niya. Kato po mga kaigsunan yung gusto po nga maka-appeal sa kuan kanang mga Shine FM Facebook viewers ng katigo ni Mulito. Ibutang lang diri ang link kay para ato nga makuan. Ako magudigsoon dili jud ko ka-share. Ano man pastor, wa ko'y Facebook sa akong cellphone. Nara na sa laptop kana akong monitor o kana akong gibutang sa kuan. Kana akong gibutang post dia ba. Namunag akong kuan mara akong gigamit, di ko ka-share. Maka-share nako kana maka-copy nako og link kanang na-share na pod. So ibutang lang po na Pastor John Rel og mag-live ka. Pwede og kuan Pastor John Rel kining nila. Pwede og 1 hour before or 30 minutes or 10 minutes. In a few minutes man mag-live ko o para maka-prepare, kay para ma-on po ning kuan dire nato ang computer. Kaya as of now, pag human ako live dito man shutdown kay wala man tay transmitter. Diri ra man ako nagsalig sa live igsoon. So para makabantay po si DJ Lara ang nagmonitor mga 30 minutes ngo o mag-live ko after mga kuan mao na 6 ana. So kuan lang, inform lang para makuan kana bitaw ma-prepare maon ako hindi rin nag-live na ka niya wala pa ma-ready dire. So ana lang inaana masab ko usahay noon. Usahay malimot pod. Salamat Pastor John Rel. So akong gipanghinaot nga ang Dios magapanalangin kanimo uban sa imong asawa ug mga anak, uban sa imong mga kaabag sa radio. More ako ikuan nga ampingan nato ang gihatag sa Dios nga mga butang kay mao kini ang pinakagihatag nga kini usa ka dakong record igsoon sa atong kinabuhi. Sultian ko mo sa tinod, ang radio ministry di gini mawala sa inyong kasing-kasing o sa akong kasing-kasing. Ano man pastor? Pila ka pastor, pila na ka nahimong pastor, wala ni ining wala ining grupo ato sa laing definition na pastor sila sige nagpaminaw sa pulong sa Ginoo sa Shine FM. Mga tao nga naa sa kabukiran gitarong sa Ginoo, mga tao nga naa sa kasalanan na sa bisyo kahilayan, pilmero perting sukuan nila nako. Tinuod na sa perting sukuan gid nila nako, perting laguta gid nila nako. Tinganong giigo nganong gi-mention mo nimo na. Pero nagpabilin kong naghigugma kanila. Karon pastor na, karon na tarong na, karon na ayos nang ilang nabuhi mga kaigsunan. Mao kana mga kaigsunan ko nga kining ako yung isulti ninyo. Grabe si Pastor John Rel usa na kasaksi kinsa ang mga tao nga naa sa Alcantara binago ng Dios nakadungog sa Shine FM. Mawala man siguro na may panahon mawala ang Shine FM igsoon sa atong mga dalunggan, di na nato madunggan. Pero ang Shine, kanang Shine na anay verse igsoon ko na sa Mateo, let your light so shine. Naagi shine igsoon nga mudanag sa atong kinabuhi. Diha na. Mana kaysa mawala man siguro ang Shine FM sa maabot nga panon ako kabalo. Pero ang kaluwasan nga miabot si mong kinabuhi magpabilin hangtod sa kahangturan. Ato mga igsoon sa Alcantara, makasaksi gid na sila. Naminaw man gani gyud sila. Gibag-o si Ginoo. Grabing kabaguhan. Muna igsoon, kung imong hunahunaon, kung si Pastor Kim mao nay mga akusasyon, manguhag membro, manguhag tao o guban pa, ay asa nagway kisang may makapamatuod. Wala, hinon akong dasigon. Akong gigiyahan kaniadto di pa misuod kay Pastor Jonel bago ra may nagkaila. Niingon siya, Pastor, asa man ka na ba kay simbahan nga pwedeng ika-endorsa na mo drink kuwa man ko'y kaila na Sibo. Pero nakauna-una ko na aman to di ay. O mo to gigiyahan isa asa man na dapita ko ambot ug asa nang dapita. Basta kay naa dihaan ang dapita. Pangitaa lang. O hangtod ni abot nga nasakpan gyud. Amo na igsoon. Dili ang ako nga pagputa og radio, dili aron dadon ka sa akong relihiyon, kundi dadon ka sa presensya sa Dios. Isa kinsang pastora mag-atiman kanimo, ha sige, go ahead. Mo kana sa usa katumo og tinguha igsoon nga mahimo kita nga vessel. Mahimo kita nga galamiton sa Dios. Ayaw ipatuyang na imong silos diha. Masa may itong word for the day, word for tonight di ay selos, pagkasilosan ba? Kinira bang silos igsoon mo create nag-away,
Kining silos trabaigson mo create ni og dili maayo. Kay kanang silos ngano nga ang usa ka tawo ngano magsilos. Kining kuan na siyang kaugalingon na huna na siya nga grabe siya kaubos. Grabe kaubos. Grabe kaubos. Naminaw karon si Brother Benji, Sister Genevieve, temporada Brad Albert ug Sister Rosalie. Minaw sila. Salamat Sister Rosalie, may gabi Brother Albert. Kaninyong tanan. Matod pa to ni Brad Benji sa to, saba-saba agiyahang radio dito siyang payag. Bantay ka ron Brad Benji, guwani mo to ay mo radio, kawat. Kawat. At mga kaigso na, grabe kalipay, no? Grabe kalipay na kung makita ko ninyo, grabe kalipay. Muna, kay nanamantay, dili ni nanamay radio station ni ha. So, ini moment na magbalik-balik na kog Cebu. Kay maguba na, maguba mo kina. Ano man sa John Rail, ini moment, di ko kasayon, kay makilata na. Nila pa to, andam-andam na lang gidaan. Akong tambag inyo ha, kung lang tambag at daan, pag-andam lang gidaan og budget. Kay any moment pwede gini siya mo bigay. Dagani ko'y usa ka balon, da ko'y usa nga transmitter, duhara ka adlaw nga broadcast piti. Wala siya ingon, wala na igog kilat, wala siya factory defect rig yun. Nga may gani kay na ko'y extra transmitter nagpadayon. So akong advice is andam-andam lang gidaan. Andam-andam lang. So karon wala na ko'y extra kina nagsibo. Mo na pinakanindot. Pero may problema. Kaya nga no, nakadungog naman sila dire, kamo na po diha exoan. Ana-ana lang god, pag naapo ko'y dako nga transmitter, ako na po ni iwari, manhanap po ko Cebu, ako na po ang kwaon, ibalhin na po na ako nagline, ay lisa na po na to, nagdako-dako. Dili ta downgrade, upgrade ta mga kaigsunan. So na ko'y transmitter nga dako-dako, ako nang ilisa na sa pulo, ilisa na ko rin sa Badyan, ilisa na ko nagdako, dahil na po ilan, ibalhin na po na nako. O gasang lugar nga available, nga pwede na po natong butangan. Ay nga na ka simple. Dili na akong transmitter, iyan ang si Ginoo. Daghang ganahan ining kantahan mga kaigsunan ako sa ipadungog ninyo. O Diyos, ani ako nagpaubos. Buot po nga ikaw ang mupuyo sa kong duhang. Problema o kasakit, di ko sabayan. Sa presensya mo makapulagay.
Pastor King. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Nawalan ng pag-asa, kaibigan, ang mga pagsubok sa'yo'y maraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo, nagtitibay si Yesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan ay dali natin lumimot sa Panginoon, sa oras na tayo sa kanan? Kapag kung ikaw karon puno sa kagulanan, kapukat sa problema imong nahiaguman, Sa Shine FM, adunay kadaugan. nawala na tungod sa imong pagduha-duha, tawag sa Dios karon ug pamation ka. Sugi paglantaw ang tibuok nga kabuhatan, ang katahong makagaan sa imong lugar. Mga nag-awit nga kalanggaman, kung maanindot nga kabulakan, iba silang tanan sa Dios ni ating man. Apan labaw ka pang gihigugma sa Dios, bumanya maoy tubag sa imong problema. Kung iyang giatiman mga tanong o kalanggaman, labaw ka pa niyang giatiman. Mga kaigsunan ko, gabi inigyan. Salamat sa inyong pagdungog. Akong nabasa ang inyong mga messages. Ang uban nga nag-request sinasamba kita, wala diri igsoon o tumawag ka karinong igabalos.
So ato nga na play og kadali, but maybe tomorrow kasi maka-live ko igsoon purely nga ma-play nako tanan ang inyong mga song request. As what I have said a while ago, igsoon nga tuta sa pagpadawat ya kaninyo nga importante makadawat kita sa kaluwasan. Kung ikaw nagtuo, ikaw nangalagad unya wala pa nimo madawat ang kaluwasan. Dawat ang kaluwasan igsoon. Dawata si Ginoong Kristo ining oras ug takna sa kagabion. Igsoon ang tinuod nga kalipay na kang Kristo lamang. Kamong mga nagsabay, kamong napadya sa live, igsoon walay kapuslanan ang pagsige natog simba, pagampo, pagbasa, pagbuhat sa gusto si Ginoo, pero wala ta nahimo niyang anak. So ini nga oras ug takna igsoon ko, magampo ako nya sabay ka. Kung ikaw wala pa kadawat sa kaluwasan, walay pastor nga nagiya kanimo, walay pastor nga nagingon dawata ang Ginoo igsoon, dawata siya igsoon kaya mo ni ang paagi makabaton kas kinabuhing walay katapusan. Hindi tsura kag pangalagad pero wala ka mahimong anak, alakan si Diyo ka. Alakan si Diyo ka igsoon kung wala kung ngalagad ka, nagbuhat ka sa iyang gusto pero wala ka mahimong anak, alakan si Diyo ka, wala masulat ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi. Ini nga to nga oras sa ison atong buhaton ang pagpadawat diha kaninyo nga nagsabay sa Facebook. Musabay ka niini nga pagampo, isipa nga imo kini nga pagampo. So kung ikaw katigo usab nga moampo igsoon sa pagampo sa pagdawat sa kaluwasan, sunda kini igsoon. Okay? So pwede ka mo sunod ini nga pagampo aron imong maangkon si Ginoong Kristo isip personal nga manluluwas. Amahan mo nga langit nun, aniya ako karon, nakadungog sa imong mensahe, nga wala ako'y arang mahimo, kung wala ikaw sa akong kinabuhi. Wala ako'y arang mahimo pagluwas sa akong kaugalingon. Gawas kon ako, mutuo, mudawat kanimo. Aniya ako Ginoo nakadungog sa imong mensahe. Aniya ako Ginoo nakadungog nga ikaw mohatag kanako kaluwasan, mohatag kanako kagawasan. Salamat Father God nga karon ining orasaha nakadungog ko sa maayong balita nga kinahanglan kang tuhuan, kinahanglan kang dawaton. Karon Amahan, dawaton ko ikaw isip personal nga manluluwas sa akong kinabuhi, sulod sa akong kasing-kasing. Ikaw na ang magadumala kanako, ikaw na ang magatiman kanako, ikaw na ang magbuot kanako. Karon isulat ang akong pangalan diya sa libro sa kinabuhi. Ikaw na ang akong Amahan ug ako na ang imong anak. Pasaylo ako sa tanan kong mga kasalanan, kalapasan, gikan kaniadto hangtod karon. Gidawat ko na ikaw nga ako nga Dios ug akong manunubos. Karon mag-alagad ako kanimo nga matinud-anon hangtod sa imong pagbalik. Salamat Amahan, ako kining giampo, pinagi si mong anak nga maos ng Kristong luluwas. Amen. Igsoon kung misabay kaniadto nga pagampo, congratulations anak na kag Dios. Pag kinabuhi nga balaan matarong putli sama kang Kristo, dawaton kaniya igsoon. Salamat sa tanang gasunod og naminaw ini nga oras. Ang Dios magapanalangin maghatag kalig-on kanato nga tanan. So dinhi lang kukuto mga kaigsunan, God bless kanatong tanan. Bye-bye mga pinangga. Sa ngalan sa labing halangdong Dios nga magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa ngalan sa mga station managers sa mga nagkadayang radio station, kini si Pastor Kim Ryan absin makasawal maging kaniyo sa katapusan nga sa tanang plano o sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan. Pwede kinatong sipyaton apan ayalang gyud sipyata ang pagtuog pagdawat ni Ginoong Hesukristo isip personal nga manluluwas. Salamat man gabi kaninyong tanan nga mga viewers and mga listeners.
Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. You have been listening to 95.9 Christian radio station Shine FM, owned by God and managed by Pastor Kim Ryan Macasol. Our studio is located at Batang Tihil, Gihungan City, Negros Oriental. A non-commercial radio station fulfilling its clear intent of broadcasting the good news for the salvation of all and playing heart-captivating Christian music, encouraging and inspiring everyone to experience the life-changing love of our Heavenly Father. This station is purposely founded for the glory of our living God and operating from morning to evening. Thank you for listening and keep the fire burning, mga ka-shiners. Shine FM 95.